Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Gipatas ang ilang oras sa pagsango sa kahuman sa Kristiyanong kasubuan. Gikan sa naandang nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas nga diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon. Uban nila ni Reverend Charlie Rino o mga kauban. PBCM sa RPM DXKM Teleradyo ngayong Domingo alas 12 sa udto hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon na sabkini ang programa sa PBCM mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ning alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magdapit kanino nga unta ning tungura na nakamo sa inyong nahimutangan o nakamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas din may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang sa makamaturan nga makapaghatod ka nato sa kaluwasan o kung doon na may basahon nga mga referensya nga among gigamit kini dili para gamiton sa pagsupak sa Biblia. O kumusta na lang no kanining tanan nga nagsunod dining maong programa labi na sa PBC compound. Kumusta sa tanan o nagpasalamat kami sa inyong pagsuportar sa atong programa para maipadayon kini maipadangat ang mga kamaturan sa paghatod sa mga katawhan nga wala pa makasabot o makailan nini. O dili na to pagkalimtan nga ang atong konferensya sulod sa katuig panagtigom na to na ay Disyembre 29 o anausab sa Agosto 19 o ang Marso 10. O karon magapaila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan. Og mapaygala pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta og mayong pagpaminaw sa kanatong tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Sa gapon kini ang inyong igsoon ebangelista, Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y usa nga inyong makauban ining tungura. Ngunit kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog din sa RP DXKO, Cagayan de Oro City, 1368 ang dahil sa inyong mga radyo i-band alas 12 ngadto sa alas 2 ang taknas gaponon matagadlang Domingo. Live kita sa Facebook mga kaigsunan, makita sa ninyo gabi sa Parasat Cable TV sa TV5. O mabati usab ang atong programa din nining sibihan sa DXRE Radio Ultra, Cagayan de Oro City, 1180 i-band alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas gabuntagon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa Radyo Bandera, Iligan City, 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang taknas sa kaponon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa DXDR Dipulog, 981 Imban, alas 12 ngadto sa launa ang taknas sa kaponon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa DXM FM, Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas gabuntagon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa DYLA Cebu City, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa DYHR Shine Radio sa Toledo City, Cebu, alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matagadlang Domingo, 99.7 FM. Mabati usab din nining sibihan sa DYRR 103.9 Radyo Natin Pinamungahan, Cebu, alas 12 ngadto sa alas 12:30 ang taknas kautuhon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa B Radio 105.5 Waikurat FM, Balingasag, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabihon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa Kaboses Radio 97.9 FM Villanueva, Misamis Oriental, alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabihon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa Arimin DXPR Pagadian City, alauna ngadto sa alauna media ang taknas ka haponon matagadlang Domingo. Mabati usab din nining sibihan sa DXGM 95.91 FM Butuan City, alas 11 ngadto sa alas 12 ang taknas sa kaudtuhon matagadlang Domingo.
Mabati usab dinhi nining silbihan sa DXCY 100.1 City FM Radio, Bayugan City, alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kabuntagon, masubli usab sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabiyon matang adlang Domingo. Mabati usab dinhi nining silbihan sa DXRA 100.9 FM radyo natin sa Manilo Fortich, Bukidnon, alas 5 ngadto sa alas 6 ang taknas kagabiyon matang adlang Domingo. Mabati usab dinhi nining silbihan sa RMN Dixindi Malaybalay City, Bukidnon, 648 AM ban alas 12 ngadto sa launang tagnas kahaponon. Mabati kini usab sa ilang FM station sa IFM 95.3 sa Valencia City sa maorang oras alas 12 ngadto sa launa. Mabati usab dinhi nining silbihan sa Power Radio 97.7 FM Valencia, alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kahapon matag adlaw Domingo. Mabati usab dinhi nining silbihan sa DXRG 99.7 Big FM Damulog, Bukidnon, alas 4 ngadto sa alas 5 ang taknas kahapon matang adlaw Domingo. Mabati usab dinhi nining silbihan sa DXQZ 104.7 FM Real Radio sa Surigao City, alas 12 ngadto sa launa ang taknas kahapon matang adlaw Domingo. Mabati usab dinhi nining silbihan sa Real Beat Radio 104.9 FM Hingog City, alas 6 ngadto sa alas 6 media ang taknas kabuntagon. O mabati usab dinhi nining silbihan sa Militats Radio Rapido 92.9 FM diri sa Hingog City, alas 11 media ngadto sa alas 12 ang taknas kaudto matag adlaw Domingo. Mga pangamusta sa tanan ng mga kaigsunan, mga nagasud-ong ug nagapaminaw, labi na sa mga kaigsunan nga dihagi na nagpatalingon karon via Facebook sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America. Nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family, Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Jilaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias Barton, ug Nicodemos, Brother Nicodemos Nicky Hermias, nagapatalingog sila via Facebook. Usab sa atong igsoon diya sa Saudi Arabia, Charlie Gabaya Cartagena, nagapatalingog usab ang pagpaminaw. Yan kung gusto magpadangat sa mga pangutan na mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O karon sa pag-isgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining atong panahon karon Bruni sa atong pagtuon, atong pagabuhaton ang paghatag og katinawan, paglamdag sa atong mga kaigsunan og sa mga kaigalaan nga nagsunod, labi na sa nahitabo nga sunog Bruni, di ba? Sa PBC Palace, nga kini mo'y gihimuan og puhunan sa mga kaaway nga dili na daw tinuod ang atong pagtulunan. O kadtong hitabo nining bulan sa Pebrero pitsa 23 adlaw Domingo alas 9:30 ang takna sa kabuntagon. O ining tuig 2020 sa tinuod lang mga kaigsonan, kining mga panghitabo dili nato angay nga ikabugnaw tungod kay sa wala pa kini modangat gi-propesya na ni Master, pero wa nato mahibaw nga kadto ba ding adlaw ang moabot og mahitabo. Kay ang doktrina sa ato ang pagpaila sa kang Master, siya ang katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo. O taliwala niya ng mga pagsaad, taliwala niya na nga gisaad ni Kristo ang Espiritu Santo, mga propesya sa Espiritu Santo, iyang ipadangat o ipaila. Imo may buluhaton sa Espiritu Santo. Ato sang basahon Badrini, no? Labi na sa pagpatinaw sa gitawag og ang Biblia nga ang pulong sa Dios nga naguluhan kini nga Biblia, nga ang mga butang nga umlabot igatug-an gina sa Espiritu Santo. Ato sang basahon Badrini unya ato diyang ihatag ang mga gipang propesya sa unang kapanahon nga wala pa ganita mahimong magwali, mga batanon pa kita niya na Brad Ronnie, gisulti ng daan sa mga
pioneer o mga kaigsuunan nato nga kung ibase karong panahon na ang ilang mga edad ba doon dako na ang ilang edad ba doon Kaya ang PBCM, natukod man ang PBCM ba doon nagsugod sa tuig 1967 o niya narestro kini sa ato ang kagamhanan sa Securities and Exchange Commission niadtong Agosto 12, 1971 ubos sa numero 45013. mo na siya ang gidugayon lugar hangtod karon. Sugod niya ng mga tuiga. Og tungod kay ang atong magtutulo Espiritu Santo man sa mga nagtuog na kailan gawa sawa mag gatuo. Gusto gani atong giwali kay aron mamati sila kung makatarunganon ba ang atong mga pagpamato di magpasakop sila og dili libre sila niya na. Ato sang basahon sa pagpatinaw Brad Rini nga ang bulaton sa Espiritu Santo aduna gyud pagsultig mga butang nga umaabot. Aniya atong pamatulan sa balang kasulatan nga ang kini bulaton sa Espiritu Santo magatug-an sa mga butang nga umaabot. Dinhi sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, ug ang akong pagabasahon nga Biblia ang pulong sa Dios nagaingon. Apan kun moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, tudloan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kanyo dili gikan kaniya, kundi kung unsa ang iyang danungog mao kana ang iyang isulti kaninyo, isulti sab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Busa ang Espiritu Santo isulti niya ang mga butang nga umalabot kay siya magtutudlo man. Kay magtutudlo man siya sama ni Kristo nga si Kristo pod sa iyang panahon magtutudlo ato sang pamatud-an badrone nga si Kristo bay magtutudlo siya sa iyang kapanahonan kay sa ato ng mga pagpamatod nabahin sa tulo ka dakong panahon ang pagpamatuod sa pagpadig sa Dios sa mga katawhan niya. Unang-una sa panahong Israel nga ang nagdala nga giwali nila sa katawhang Israel si Jehovah o kon sa lay pagkasulti Yahweh. O sa ikaduhang hugna nga panahon mao nga atong Ginoong Jesu-Kristo nga nagpadayag sa iyang pagtulunan nga gitukod iyang gisulti diya kang Pedro nga magtukod siya iglesia. Mateo 16:18. O sa pagtawag niya na nga ngalan iglesia nga gitukod ni Kristo gitawag ni Apostol Pablo sa ngalan sa nagtukod nga iglesia ni Kristo kay siya may nagtukod Roma 16:16. O karon sa atong panahon diya sa Espiritu Santo nga ang katumanan walay lain Master Tomas de Hino Sr. nga sa pagtulunan pod sa ngalan nga pundok PBCM. O niini atong gipadig nga siya katumanan og magpadayag nga sa pagsulti sa mga butang nga umalabot kay siya magtutudlo man nga sama usab kang Kristo nga siya magtutudlo bradone. Okay, niyang prueba rin nga ang atong Ginoong Kristo gitawag og magtutudlo. Juan Kapitulo 13, versikulo 13. Nagatawag kamo kanako nga magtutudlo og Ginoo og gusto kamo kay mauman kana ako. Basta ang atong magtutudlo si Master nga katumanan sa Santo gingon pod nga magtutudlo ang ato pong Ginoong Kristo sa Biblia rin gitawag pod og magtutudlo. O kay magtutudlo man matod pa ni Kristo ang Espiritu Santo magsulti sa mga butang nga umalabot. Busa nining mga bahina katong pagkasunog at usang lakbitan ba doon Okay. wala ingna ni Master nga sunog na. Pero ang atong gikatingala kay nag-ingon si Master sa mga pag-ibanghilyo nga mulakaw daw siya, matupad mulakaw ra ba ko? Pero sa akong paglakaw, dili nako dadon ang akong lawas. Kay kung dadon nako ang akong lawas, daghan man mong mangita. Mao nga ibili nako ang akong lawas aron dili na mo mangita. Sa pagsusi nato bradone sa katumanan niya na nga kung magisgutag lakaw di man may tabo bradone nga mulakaw taon niya dili madala ang atong lawas brad rin Nangano man nga ang lawas ni Master kung mulakaw siya mabilin man sa ato ng nasayran
nga ang mulakaw diya ang espiritu. Mo'y mubulag, mulakaw diya sa lawas. Mao nga sa pag-ingon niya nga mulakaw, ningon po din siya sa pag-ebanghelyo. Ngayaw ba ninyo pagpasamari ang akong lawas? Kay wala na rabay laing lawas nga gikasaaran, mag-unsa na lang unya, ug unsa na lang unya'y akong balikan. Ang lawas nga dili pasamaran, kay mulakaw man, mao ang dili pagpabalsamar ba dun eh. Tinuod. Kay kung balsamaron takwaon ang sulod sa ginawaan ba dun eh. Niya, samaran, manggid ang lawas, Reverend. Unya, Basta samaron. o niya, kuhaon ang dugo. Pero sa pagkatuman na, si Master wala gyud na balsamara ba dun eh. Tinuod mo na tinuod. Busa dili nga nilaban tan ini tungod kay sa gipayag na ninyo sa tagsa-tagsa ka ba dun eh, na dili kita pareha sa mga pastor o ministro sa ubang reliyon nga laban tungod kay doon ay gi-after nila tungod kay sama sa nangimplyo sa gobyerno nga doon ay madawat silang suhol. Sweldo. Tagsa-tagsa ba doon eh, wala man gid mo'y madawat nga suhol, di ba? Tinuod yun Aron na gid mo laban. Tinuod mo na tinuod yun. Gani sa akong bahin nga isip, nahimo akong usa sa magwawali ning atong pagtulunan nga nagasangyaw sa ngalan ni Master, gitawag tag ministro. Din ikaw ni anak mo among giilang labaw sa mga ministro. Walay gidawat bisang usa ka dako Reverend nga aron nga magpadayon ko sa pagsangyaw kasi tinuod lang kung kining pagtulunan sa BBC dili pa ni kamaturan, na di ko magdugay kapin pa nga way sweldo nga gidawat. Pero tungod kay nag-ila ako sa akong pagbangalagad na kini kamaturan ug lig-on ang atong mga rason. O gitawag mga langit ng lamdag kay makalamdag kita sa mga naminaw. Manang taliwala nga watay gidawat nga sweldo or pila ka sentimo pa. Gani kita pa man gani usahay ang mutabang sa balay ron sa radyo para mapahigayon lang yun ang atong programa. Niya, nagpadayon o nagahimo kita sa atong bulaton sa pagsangyaw sa kamaturan nga si Master matong gipaila nga Espiritu Santo nga nagpakatao. Unya, sa dapit po din mo, Brother Rene, ang itong i-establish sa mga kigalan kay pasig maguna-una sila nga gamikan mangguna sa ilang paglaban. Sugod pa kang Master sa atong pagdumala, may gidawat bag-o man lang ka nga nahimo nga ministro Brother Rene, si Master ni pahulay naman, di ba? Oo. Pero sa imong naibawaan ang mga ministro gikan kanimo, nagdawat mapud kag suhol para lang yun paglaban ini. Sa akong naibawan, Reverend, wala gid wala ko naibawaan gid nga ministro nga adunay gisulduhan kun dili bisan mismo gani sa akong gagulingon, ako man ginang maobserbaran nako nga wala gid ko nga nadawat nga sildo kun dili ako lang kaugalingon nga pagpaningkamot para lang mabuhi o makapalahutay sa broadcast nining sa pagwali sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O sa inyong pamilya, sa mga telebriko, Brad Rene, may gisuportaran ba ka mga programa sa radio nga inyong yung kinitaan din maoy pagpahigayon o mupahigayon, may pahigayon sa padayag lugar nga doon ay programa na to sa radio nga kamoy nag-abagat? Sa among pamilya, Reverend, nagkasinabot gid kami nga mag-open kami og kini ang mag-support dito sa kanang butong pinamungahan Cebu nga radio station aron lang po nga mabati ning mga langit ng lamdag sa kinabuhi tungod kay nalili namo nga nadi ang kaluwasan, nalili dira sa PBC nga nadi ang atong kasiguruhan mo nga naningkamot gid mi og suporta base na lang niadto nga mga kaprentihan mo nga makabati makabalo sila o base og malamdagan ilang mga hunono kasing-kasing ni Master nga masulod o mahigugman la sa Master base na mahimo gyapon sila nga PBC muna nga ang tumong lugar nga pagpaningkamot sa pag-open dito sa butong pinamungahan Cebu, Reverend. O ang atong radio station dito, Brother Rene, Ang DYRR 103.9 radyo natin sa Pinamungahan Cebu nga sa nabati nato ang mga Telebrico family no, mga ubang ministro mo ay naghatag sa pagbayad dito. Walay sweldo nga gidawat. Lahi lugar Reverend sa ubang reliyon nga sila naming kamot sa pagbarog sa ilang pagtulunan nga doon na sila gi-after nga sweldo or allowance. Ang ato nagbarog kita nga malig-on ang atong gi-after mao ang kaluwasan nga gisaad sa Dios. muna nga dili nga laban tungod kay dunay giapas sa atong mga
kauban nga mga ministro o kita nga mga ministro bro ni. O atong balik lantaw sa kagapon ang mga propesya ni Master nga karon natuman. Pag ingon ni Master nganong dunay nahitabo nga sunog, balikan na po nato. Kay kung ang iyang propesya nga gisgutan nga dili ipabalsamar ba doon di man gyud mahitabo nga ang tao dili balsamaron. Correct. Kung mamatay, kung mapahuway na siya. Pero kung balsamaron, dili po na nga hangtod sa hangtod nga balsamaron ba doon kay doon na may limited ba doon kay kung magsige na lang pod og apas sa balsamar sama nang nabitaw na matay ba doon nga ang iyang mga kaparenteno pamuabot, magpa-extension sila og kuan. Extension sa pagbalsamar. Preserve sa lawas. Oo. Pero kung sigiho na, di naman dawaton sa lawas sa doon umubuhagay naman din ang mga medisina. Limited ang lawas nga modawat sa medisina. Pero si Master, wag yun na, nipahulay na siya 2004, September 26, hangtod garon mga kigsunan, nagpabilin ang lawas ni Master. Kay matod pa gani niya, daghan daw mga master sa tibok kalibutan, matod pa niya, sila nagpatuo-tuo daw, mo na termino nga iyang gigamit, nga sila lugar kibali tinuon. Pero matod pa ni Master, nangamatay sila og nangabaho, pero patiman-an niya, nga sa tanang nagpatutuo lahi daw siya, kay matod pa, kung sila nangamatay og nangabaho, apan timan-in ninyo, matod pa niya, ako raon niya Master, nga dili mabaho. Yang gihatag na sila mo pahuway dahil mga matay. Pero pag siya daw, siya ray dili mabaho. Wala gid na makatilaw og pagbalsamar ng lawas sa among magtutudlo mga kaigsonan. Saksi ako niya na no? Sa pagpahulay ni Master, saksi ako na. Usa ko niya na nga saksi mga kaigsonan nga si Master, gidala pagbalik sa PBC Palace, gikan adtong pagpahulay. Hangtod dili karon atong kapunawanan, wa gina mabalsamar si Master. Mo gina tinuod. Oo na. Og sa iyang gipropesya ringon siya nga ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas at timanabya ninyo og bantay. Yan ang gisunod pagsulti ba nun Kahit tingali ra ba nga murag kamo na ra ba'y makausap sa palas, kamo na ang makarinobar niya na. Muna iyang iduso inighuman yang sulti nga bantay baya og ayaw ba pagpasagdi, ang pingi ba ang akong lawas. Kung imo mo naunahon ganina mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw, na ba imong lawas nga lain tao ipag-atiman? Kung ang imong asawa mo'y sigiwan na day, ang pingi ba ni akong lawas, ayaw ba ni pagpasagdi? Atiman na ba ni? Madugay ba ang imong asawa kung manugod ka, maingon ba na nga, naunsa man pugkadong o doon may tawag mura mampugkag na pungkol kay gano man ako naman hinoy ipag-atiman sa imong lawas nga napapoy akong lawas nga atimanunon niya mag-atiman pa ko sa imuha. Pero kato day propesya ni Master nga pabantayan ang iyang lawas, paampingan kay matod pa kami na pod dayon ang makausab, kamo na unya makausab sa pagrenovar sa palas tungod ay kay nahitabo man ang sunog. Naunsa may usabon sa palas o renovaron o nagpabili ng nagbarog. Muna nga sunog day ang resulta niyanto, mao nga ang mga na may sakyanan atong magtutudlo ba doon mga limousine, no? Mercedes-Benz, Vintage car. o napay mga gitawag og Toyota Crown. Og doon na po'y atong kaugalingon ba doon nga Ford Everest nga latest. Napil pagkasunog o nagpasalamat kang Madam Gaga Bruni tungod kay sa wala pa na isulti niya sa kadaghanan ba doon usa na ko nga nasultihan niya na og si Madam Gaga og si Mami Bite nga nag-ingon siya nga bantay baya ninyo ang akong lawas og atiman na baya og ayaw baya pagpasagdi kay moabot ang panahon nga kamo na ang mag-usab og magrenovar sa palas. Mao di ay itong dili papasagdan, mao nga sa pagkasunog na bredon giinsaksyonan ni Madam Gaga si usa sa membro sa PBC nga si Arman Nagasaw
nga dong siguro ang lawas ni Master kay dili na lang panumbalingon tong mga butang doon eh. Ikadang butang material man na makita mo na. Tungod kay ang lawas ni Master giintrigar niya sa mga tao sa pagpabantay mo to nga natuman. O kana lang pag-ingon ni Master nga ang iyang lawas dili mabaho, kanay priba nga natuman ang iyang gipanulti. O gani niya tong pagkatukod sa PBCM 1967 man ba doon eh. Oh. Sa si Presidente Marcos nga himong presidente paglansa niya sugod sa 1965. Nag-una lang si Presidente Marcos og nakatuig sa pagkatukod sa PBCM ba doon eh kay 1967 man. Kaya hanggang Marcos 1965 pagkahimo niyang presidente. Sa mga gamay pa ang mga membro Bradoni nagsugod o misugod si Master sa pagpropesya nga ang mga membro niya to ang uban wala na karon kay miabot ang kamatayon po nila Bradoni o ang uban tigulang na nakasulti sila nga natuman ang propesya ni Master nga giingon moabot ang panahon nga kana daw si Presidente Marcos magpakanaog og balaod nga marsyalo. Niya itong tungurawa, yun na magkaila. O di man kaila si Master o si Presidente Marcos nga Master. Ipahibalo sa imong mga katawhan nga magpakanaog kog marsyalo. Wala, Bradon eh. No. Ang mga tao niya ito nagduha-duha sa pagtukong nga hitabo ba. Pero sa diyang nahitabo, nagyod, diha sila nakatuo ka tinuod yun ang gisulti ni Master nga magpakanaog o balaod nga marsyalo. Di ko ibase na to sa Biblia. Magsulti ang Espiritu Santo sa butang umalabot, nabuhat na ni Master. O niabot usab ang panahon ba doon nga iyang gipropesya nga ang Pilipinas daw, muagi pa daw og duha ka presidente nga mahimo, pero kana sila, babay. Mo to nga, pagkatuman niya na ba doon nga giobertro si Presidente Marcos ba doon partial lang ni atong gihatag ba doon eh. No. Ingon mangganis Master nga, diya pod kuno magsugod ang kagubot diya kang Marcos Berdone. Kay sa unang panahon, ang bugas kong magpalit na Berdone, gawas nga sinako, timbangon, dili man kinilo Berdone, ginantang man to. Tunod. Pero niabot ang panahon nga nagkinilo na. Busa diya daw magsugod ang kagubot ni Marcos mo itong daghan mga kaigsunan nga itawag og lefties Bradon nga ang ilang mga pamplito gani gibutang nga tungod kay nahimong presidente si Marcos taas-taas man nga tuig 20 anyos Bradon unya sa kasuko sa mga katawhan doon na sila yung mga leaflet nga gipadagan nga Tagalog man ba doon kasi Corazon Aquino mo may usa nga naghisgot nga tama na, sobra na, palitan na. O kanang sobra na tungod kay ang mahimong presidente ba doon unom raman ka tuig ang termino. Unya pag-ingon nga tama na, sobra na, palitan na, alisdan ko no Bradone. Motong nahimong gubot Bradone ug ang napasok dayon sa pagka-presidente mao si Corazon Aquino. Ingon des Master mga mahal nga tigpaminaw o unsa na ang akong gisulti nanay babae o sa nalay kulang. Moto na sa panahon kang Joseph Estrada nga nilansad sa pagka-presidente kontra kang Jose de Benicia Bradone. Nag-ingon na po si Master nga ang atong gidapigan ato si Jose de Benicia Bradone. Daw karon kay ang atong kontra sa relihiyon nga nagpropesya pod kay siya propeta kuno. Kining sa Jesus Miracle Crusade International Ministry kon JMCIM, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang ilang magwawali o pastor mo si Danny Cuarteros nga usa ka
Bulanon kay taga Bohol man ba ron eh. Nga ang propesya gyud kuno ni Will Estrada Almeida kay siya man kuno propeta, tinuod gyud daw. Unya daw bi kay ni tabang pod si Eddie Villanueva nga founder sa Jesus is Lord kon GIL, nga mao gyud kuno modaog si Jose de Benicia. Membro man si Connie Reyes anak bro ron eh. Gipanalanginan nila tagsa-tagsa sila kung mo-attend siya during sa ilang ministry sa Jesus Miracle Crusade, mupandong si Wilde Estrada Almeida, kang Jose de Benicia, Joe de Benicia, nga mo gidaw ko may mudaog. Pag moari po siya kay mga yung supportar sa GIL bro ron eh, apel po si Connie Reyes nga artista, uban kang Eddie Villanueva, mupandong po nga mao gyud daw mao'y mudaog si Joe de Benicia. Motong niingon si Master, abi pa lang niini nga nakaingon na lang sila ang ilang propesya mo'y natuman. Ingon dis Master, balita arita kang Joseph Estrada niya, gingon din niya nga iwali daw, ipawali sa mga ministro sa PBCM sa nagkalaylaing radio station nga ang mudaog dili ang gipropesya ni sa GIL nga si Eddie Villanueva o si Jose de Benicia mo'y magmadaugon nga kalakip usab nga gipropesya ni Wilde Estrada Almeida sa Jesus Miracle Crusade. Ug mao na nga diha ta kang Jose de Benicia. Mao nga doon na may naghatag mag-number si Joseph Estrada sa cellphone number dito sa Bombo Radio sa Manila brodon eh. Gipapatawagan ni Master nga pahibaloon nga usa sa gisugo mo si Brother Vic Masonggat. Nga papatawagan si Joseph Estrada nga ni ay grupo sa Mindanao nga Spiritual Division nga kining gitawag nato karon sa pagpaila nga PBCM on Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, nga magsuportar daw diya kang Estrada. Nagpasalamat siya bro ni unya giingon pa ni Master sultihi si Joseph Estrada nga siya mao ang magmadaugon karon ining bugnong lugaynon sa pagdagan niya pagka presidente kontra bato kang Jose de Benicia. Motong niingon si Joseph Estrada, sana magkatotoo ang hula o propesya lugar nga gihimo ni Master. Pila ray istorya mga mahal namong tigpaminaw natuman ang propesya ni Master nga nagmadaugon si Joseph Estrada. Kung si Master yawa pa matud pa sa ato makaatbang labi na ni Dani Cuartero sa una bradon nga tungod kay nagpatuo lagi kunog Espiritu Santo labi na ni si Silbindilio sa pastor sa Seventh-day Adventist Church nga nag-ingon pod nga piki nga Espiritu Santo bradon na ang Biblia biya nagpabatod nga basta yawa ang trabaho o bulaton siya kumusulti walay katumanan kaya ang gisulti diya niya na bakak hay nang prueba brethren nga kung magsulti ang yawa bakak og dili gyud matinuod lahi sa Dios. Anya dinhi Reverend sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 ang gingon, kamo gikan sa inyong amahan nga mo ang yawa ug ang inyong tingwa mo ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mo'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan kay siya walay labot sa kamaturan kay ang kamaturan wala man diha kaniya. Inig pamakak niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaya kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak. Natinaaw na to Brad Ron, no? Rini nga ang yawa, ang trabaho di gyud na makasultig tinuod bakak ang resulta. Na kung naanang dapitang atong magtutulo bakak unta ang mahimong resulta Brad Ron pero wala may nabakag sa iyang mga pangpropesya Reverend sa ato nang gisulti nga natuman ang iyang mga pangpropesya. Okay, sa pag-ibanghilyo ni Master, wala pa daw kuno'y mga pulong nga iyang gipropesya nga mugula siyang baba nga mabakak ang tanan pulos tinuod. Kay sa Dios man lang ang pagsultig tinuod. Hain pod ang prueba Brad Ronnie nga sa Dios lang pod ang pagsultig tinuod. Ano basahan ako Reverend? Sa nakasulat sa Roma Kapitulo 3 na mo ni siya opposite sa sistema yawa. So ang yawa bakakon man mag-istorya pero ang Dios maminatudon gid ang Dios mga kaigsunan.
Mga basahon kung tayo ni Pablo Vinis Roma Kapitulo 3, versikulo 3 ug 4. Ingon. O kung di, ganun lang wala managpanuon sa mga ana-ana, kadtong ilang kakulang sa pagtuo na kapahimo bang walay kapuslanan sa pagkamatinuoron sa Dios? Wala gayon. Kinahanglan na minatud-on gayud ang Dios bisan pa kung bakakon ang tanang mga tao ingon sa naisulat. Busa kung madisgot ang Dios na minatud-on ang Dios o busit sa yawa nga yawa bakakon. Busa nakita og naklaro nato nga ingon ni di ay. Nakaron, arita sa punto sa mga gisulti dayon ni Master. Ingon na po din si Master nga pagka nahimo ng presidente si Joseph Estrada Bradone. Niingon na po din si Master. Ingna kog bakakon timan nga kana si Joseph Estrada dili na makalaho si ang termino sa di daw matapos niya ang termino Bradone. Si Joseph Estrada natuon man gi-overthrow siya Bradone og ang nahimong presidente ang vice president nga mao si Gloria Macapagal Arroyo. Ingon din siya mga mahal namong tigpaminaw diya sa pag-ebanghelyo ni Master sa makaigsunan nga nagtambungan busa nakahibalo sila nini pero katong wala magtambong di gid sila mo-akseptan nini Bradone. Tinuod. Pero dili gid sila makapaabot nga walay membro sa PBC nga mo sulti nini ingon des Master. Unsa na? Natuman na ang akong gisulti nga adunay duha ka presidente nga moagi pa ang Pilipinas og duha ka presidente nga babae. Munay natuman ba doon eh? Kunya, niingon na po gani si Master nga murag doon na para ba'y ikatulo nga presidente Bradon nga babae gapon. Ato lang paabuton. Nun yan na. Kay, ingon si Master, ang akong mga pulong dunay dali matuman, doon na po'y dugay, pero ingon niya sa ehemplo nga dili daw pareha sa sili nga ang sili muhalang dayon. Nakaroon. Arita sa mga parte nga kining coronavirus Bradon nga gikahadlukan sa tibok kalibutan Bradon kay di man pud tiaw. Pero niya atong pagpropesya ni Master nga nagingon siya moabot ang panahon nga adunay wala nay pagsimba sa mga simbahan Bradon. Una ningon din siya nga kay moabot man daw ang panahon nga ang hangin kuno Bradon magdalag kagaw og aduna po'y hilo Bradon. Gihatagan niya ang mga membro sa PBCM nga iyang gibilisingan nga usa ka panyo nga puti. Naman na sa atong mga kaigsunan karon, mao na gihatag ni Master sa una nga pagpangandam. Kung makadumdum mo, unsa instruction ni Master niya na? Ingon din siya. Nga kanang panyo din daa ang hulagway niya, Bradon isa mo na gamiton ninyo kay moabot ang panahon nga adunay mga virus daw o hangin nga naay magdala lugar o hilo ba Bradon Una yun siya nga manghunaw din mo sa rubbing alcohol, mag-andam yun mo ng rubbing alcohol. Atong nadumduman Bradon nga mao di ay karon ang takdo nga panahon tungod kay bisag asa karon mogamit kita sa mga kamot, mogamit ta sa atong rubbing alcohol pinagi sa pagbubo sa atong mga kamot Bradon kay doon na may insaksyon nga kanang 70% kay mao'y isog diana Bradon para na sa virus. Nangano man nga natuman man na karong panahon na ug ang religious gathering kanang pagsimba nato gipugnan. Mo man na ang gipropesya mga kaigsunan kang Master. Ang pangutana nganong natuman man na? Unya mingon pa bata ta dili tinuod tud kay ikabugnaw nato ang dapit sa sistema ni Master nga gipropesya man niya nga ayaw ba pagpasagdi pod matud pa niya ang akong lawas lain na pong kahimtang bantay baya atiman na ba ninyo kay kamo nay makausab sa palas kamo na rabay makarenobar noon sa man to i-renovaron ug walay sunog. Busa ang iyang lawas ni Master nga gingon po niya ako ray Master nga dili mabaho sa tanang mga nagpatuog Master sila mga matay o mga baho ako ray dili mabaho naunsaon man nato pag ila kung si Master dili mo pahulay Bradon di walay epekto kung magpabilin siya nga kibali buhi nga naman unsaon nato pag kaybalo nga kung mapahulay siya o di siya mapahulay nga iyang lawas dili mabaho busa karon kay ni pahulay man siya natuman.
O ang Biblia ba niya na Brad Rene, naabay atong kapamatuod sa Biblia nga doon na di ay buhi nga manugon sa iyang kahintang gitawag na sa English og last will. Pero sa maong pagpanugon, dili na mahimong tinuod ang iyang gipanugon, dili nato makita samtang buhi pa siya, makita nato ang pagkatirod diha kung siya mopahulay na o patay na. Naa ba sa Biblia, Brad Rene? Doon na, Reverend, ato lang patalinghugan kaninyong makaigsunan kay nakasulat sa Hebrewanon, Kapitulo 9, versikulo 16 ngadto sa 17 ang gingon. Kay diin gani adunay tugon, ang kamatayon sa naghimo nini kinahanglan pagamatudan. Kay ang tugon mugahom lamang inigabot na sa kamatayon, sanglit dili man kini magapulos samtang buhi pa ang naghimo nini. Wow, nakita nato mga kaigsunan nga doon na kuno'y naghimo sa tugon nga ang maong naghimo sa tugon may kamatayon. Pero kanak daw tugon ni ana nga naghimo dili kuno na bililhon, dili kuno na o walay epekto niya na samtang buhi pa ang nagtugon. Mapuslan lamang kana ang maong tugon inig kamatay na sa maong nagtugon. O tanawa. Kung ang Biblia pagka namatay wala na hinungdan, nanong naa may manugon samtang buhi pa siya. Pagkamatay na niya, makita na nimo ang katinuran sa ang gipamuno. Samaan ang pag-ingon ni Master, ayaw ba ninyo pagpasamari akong lawas? Kaya dili ra ba kumupuyo sa balay nga walay bintana? Si Master, mga kaigsonan, mga kaigalan, na ikaugalingon niyang bed, dito siya gibutang. Wala siya ibutang sa pantyon. Kaya nag-ingon si Master, ang pantyon na baday na bintana. Ingos Master, ayaw ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana. Ingos Master, ayaw ko ninyo ibutang sa balay nga walay bintana, kay dili na ba ko magbatonis og lansang. Di po kuno siya magbatonis og lansang. Yang giklaro, kana bang lungon ba? Dili ko musulod sa lungon, kay ang lungon, magbuhat kag lungon. Lansangan mo ginang lungon. Gisambingay ni Master, isip, batonis daw na niya, dili ko musugot niya na. Mo na iyang gisulti. Na karon kung pananglitan ang iyang gisulti ni Master walay katumanan, ganong di man nato ipahalo na sa lunganan ba dun eh. Di man nato pantyonon. Pero ang iyang lawas wala na mapantyon na sa kaugalingon niyang higdaanan, o ang iyang lawas wala pod balsamara, o wala gyud moagi sa nga giingon nga mabaho ang tudgaron. Taliwala nga nag-ingon si Mitchell Bendier Badron nga kanang lawas sa ilang Master nga giasin man na gibulag labihan pagpanamastamas ba. Namo na nga atong nakita nga niipikto na sadyang ni pahulay na nga natinod ang iyang gisulti. Nakaron sa ubang hubad nga Biblia, Brother Rene, giyon sana pagkasulti kanang nagtugon siya ni ana nga dili mahimong matinod ang iyang gisulti samtang di pa adto na kung siya mopahulay na umamatay sumala sa Biblia. Hain ang ubang hubad niya na giyon sa pagkasulti. Giingon na kanang tugon testamento. Ato lang patalinghugan kini nakasulat sa Hebrewanon, Kapitulo 9, versikulo 17 ngadto sa 18 ug ang akong pagbabasahon nga Biblia mayong balita Biblia. Nagaingon, kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo nini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Busa bisan ang unang ang gingon. Ato ipaibabaw sa 16 ngadto sa 17. Din dunay testamento kinanglan matuoron nga namatay na ang naghimo nini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo nini, mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo. Kita mo na kanos mahimong mapuslanon ang gitawag og tugon. Sa English na last will. Kung mamatay na ang naghimo sa testamento, kanya katong namatay way pulos to. Sama sa giuna-una sa uban nga wala na kay namatay na ng ilang magtutudlo. Nahimo hinoon nga dungganon og kita braduni naka pamatuod nga ang gisulti ni Master aduna nagay pagkatuman o natuman na. Unya sa ubang-ubad sa Biblia braduni kanang testamento o tugon giyon sana pagkasulti braduni.
Niya tayo Biblia ang gitawag Amplified Bible, Reverend. Ang kini Hebrews chapter 9, verse 16 to 17, yung ini yung ating mabasa. For where there is a last will and testament involved, the death of the one who made it must be established. For a will and testament is valid and fixed effect only at death, since it has no force or legal power as long as the one who made it is alive. So katong tugon, gitawag tog testamento, sa atong gibasa din sa Amplified, gitawag nag last will and testament. Dili daw magpulos ang maong last will. Iyang mga tugon kung Samtang buhi pa. buhin pa ang nagtugon, mapusla lamang kana kung ang nagtugon wala na, kung ipahulay na. Oh. Ingon niya na mga mahal nga tigpaminaw. Busa dili angay natong ikabugnaw kay gisulti na ni master nga niya daan. Nanganong nangatuman man na. Imbis na tuman atong ingnon nga di na hinunta mo padayon, umabugnaw ta nga ang dili pagkatuman kung naaman siya sa kabakakan. Mo na diha, ang pagpaatiman sa lawas ni Master nga ayaw baya ninyo pagpasagdi, daan na. Kaya ang Biblia nagpakita nga si Moises ato ning gipakita nga pagpahibalo, pagpanghugot beruni para masulod. Kaya importante makasabot at makaigsona ug katong wala pa makasabot kay kung di sila makasabot beruni kay namati sila sa mga yubitan o tigtamay, di sila abot sa kamaturan nga maghatod og kalawasan beruni busag gitawagan ini og mga langit ng lamdag sa kinabuhi kay natay ikalamdag. Si Moises beruni sa Biblia sa iyang panahon gitudlo siya sa Dios nga punuan o leader sa katawong Israel og maghuhukom. Pero may mga taong nagsalikway niya sa iyang pagkamaghukom o pagkapangulo. Una si Moises, ang Diyos nagtudlo niya na nga siya manluluwas. Gawas nga maghukom o pangulo, gitawag pod siya og manluluwas atong kuha ang ehemplo berdone. Hay ang prueba ninyo. Okay, now na to nga si Moises nga gipahiluna sa Dios, ingon nga Dios ngadto kang Paraon. Ani atong basahon rin nakasulat sa Exodo kapitulo 7, bersikulo 1, mga kaigsunan inyong paminawan ang nakasulat sa Biblia nini. Sa pagpamugat sa Dios, iyang gipamugatan si Moises. Niya. Og si Jehovah mingon kang Moises, tanawa gihimo ko ikaw ingon nga Dios ngadto kang Paraon og si Aaron nga imong igsoon na mao ang imong manalagna. Kung mao kini si Aaron, igsuon na ni Moises, mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Og siya gihimo ingon nga manalagna diha kang Moises. Og si Moises ingon nga gihimo sa Dios, ingon nga Dios ngadto kang Paraon atong timan-an. Gihimo siya ingon nga Dios. Pero dili Dios, ingon nga Dios kay ang Dios ni adtong tungura si Jehovah nga sa lain pagkasulti, Yahweh. Na hain ang prueba nga ang pagkapangulo Dios ang nagbuot ug ang pagkamaghukom ug ang pagkamanluluwas ni Moises bad Rone. Okay, niya sa buhat rin nagbagabasahon ang prueba niya na sa buhat kapitulo 7 bersikulo 35 hunini. Kini maong Moises nga ilang gisalikway. Gisalikway din si Moises sa atong nabasa gihimo ra ba ni ingon nga Dios ug Paraon. Pero gisalikway ni. Giingnan kinsa man kunoy nagtudlo kanimo nga punuan ug maghuhukom. Kini sa Dios gisugo ingon nga pangulo ug manluluwas nga mitungha kaniya sa kahoy talungon. Gisugo din siya sa Dios nga pangulo o maghukom o manluluwas. Timan-an nato nga bisag tao kung gamiton ka sa Dios nga kasangkapan, manluluwas ang tawag nimo. Pero sa kapanahonan ni Moises, may mga taong misalikway siya ang pagka-leader o pagka-maghukom o pagka-manluluwas. Nakaroon, kini si Moises kay manluluwas man. Si Moises ba sa Biblia, Brad Rene, nagpadayon ba sa pagkinabi sa ang lawas, Brad Rene, sumala sa Biblia? Wala araben kundi niabot yapon ang kamatayon ni Moises. O sa iyang pagkamatay, ang iyang kusog wala gid siya nga nagluya. O iyang
Yahang mga mata wala gud ni agi og kangit-ngit. Basta kay ang atong punto diha, ang atong gipasabot o pagpayag sa mga katawan, si Moises ba nagpabilin ba sa pagkinabuhi? Wala ra biren. Ato na Okay. pagkabasahon kinakasulat din sa Deuteronomio kapitulo 34 bersikulo 5 ngadto sa 7 ang gingon. Busa si Moses ang alagad ni Hiuba namatay didto sa yuta sa Moab sumala sa pulong ni Hiuba. Ug iyang gilubong siya sa walog sa yuta sa Moab at bang sa Bitpeor apan walay tawo nga nanghibalo siyang lubnganan hangtod dining adlaw. Mapos kita gadiot. Ang Biblia mga kagalaan nagingon, wala kunoy nahibalo sa iyang lubong matod pa ni Moses hangtod niining adlaw pagkadugay ni atong panahon wa daw nahibalo ha. Matod pa kay kung imong pa mation murabag na sikrito wala ba panghambog ang lawas ni Moses kay wala kunoy nasayod niya itong iyang ganing kamatayon sa iyang paglubong. Nadayon, brother ni? Dinhi sa city ang gingon og si Moses may panaygon nga usa ka gatos o kaluhan ka tuig sa pagkamatay niya. Ang iyang mga mata wala gayud ngit-ngit ug ang iyang kusog wala usab magluya. Oh, ang iyang kusog ni Moses wala namatay siya, ang iyang mga mata wala gyud mungit-ngit daw ug ang atong nakita sa Biblia nga si Moises namatay. Karon, tungod kay si Moises namatay man, walay gihatag si Moises nga tugon nga ang iyang lawas sa iyang mga gipanguluhan brethren nga ampingi ba ning akong lawas. Why last will niya? Wala gyud mabasa, wa gyud nabasa sa Biblia. Wa pod siya mingon nga Ginoo ko. Ayaw taon pagpasagdi akong lawas, bantay kay doon na rabay mo pasipala. Kini nga pagkapayag sa Biblia nga ang kamatayon ni Moises sa gibasa nga matod pa walay tao nga nang hibalo sa iyang lubnganan hangtod nining adlaw. Pero pag abot na sa bag-ong tugon, tinun-an ni Kristo nga si Judas Tadyo, nabulgar mga pahalgatig paminaw na hibaw-an na. Nga kini dieng Moises nga namatay ang iyang lawas, pasipalahan din sa mga yawa. Basta di kaatbang ba sa mga katawhan sa Dios o kaatbang sa Dios ba doon mga gitawag og yawa ba doon mupasipala sa patay nga lawas ni Moises. Busa ang Dios bisan og way tugon si Moises nga Ginoo ampingi ba ning akong lawas at imana ba ni bantay. Wa pud si Moises manugon sa mga tao, wala siya ilaswel. Pero nakita sa Dios nga bililhon si Moises og bala ang tao sa Dios. Unsay gibuhat sa patay lawas ni Moises sa Dios, gipasagdan ba nga buot pasipalahan kini sa yawa? Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Wala pasagdi sa Dios Reverend o ang iyang manununda nga si Miguel mao'y nagpugong niini kay ang yawa gustong magpasipala og muilog sa lawas ni Moises. Niya sa Judas kapitulo 1 bersikulo 9 nga kung pagabasahon. Apan si Miguel ang manununda nga punuan sa iyang pagkidlangtugi batok sa yawa sa ilang panag-ilog sa lawas ni Moises. Wala gani siya mga sa paglitok o mapasipalahong hukom batok kaniya kundi ngayon lamang ang Ginoo magabadlong unta kanino. Nakita nato nga gidipinsahan sa Dios ang lawas ni Moises, pero ang atong gibasa bra doon kung may nabasa diya nga patay ng lawas ikuha gibantayan ni Miguel nga pasipalahan ni sa yawa. Hay nang priba nga kanang imong gibasa nagpalig-on nga anang paghisgot ni Judas kay si Judas duha man ka Judas ang tao ni Kristo, ang usa mabudhion nga si Judas Iscariote samtang dinhi si Judas Tadyo nga kining lawas nga gibantayan ni Miguel nga gisugo sa Dios patay gyud nga lawas ni Moises. Niya kay Biblia ang gitawag ang tulong sa Dios Reverend. Basahon ako ang Judas pagbalik o lumibi pero ano nga version sa Biblia niya ganyan din sa pagpahayag nga itong mabasa. Bisan gani si Miguel nga Pangulong Anghel, wala maghimo og sama niya na. Kay paglalis nila ni Satanas kung kinsa kanila ang mukuha sa patay nga lawas ni Moises,
wala siya mangahas nga hukman si Satanas nga silutan tungod sa iyang pagpasipala kang Moses ang dingon lang ang Ginoo ang mabablong kanimo basa pasipalahan dahil sa yawa ning pateng lawas ni Moses mo nang gidepensahan sa mangulunda nga si Miguel Riberen nga kinibas bindilyo murag way kalawinan sa sistema sa yawa kaya ang lawas ni Moses pasipalahan sa yawa ang ato pong magtutudlo pasipalahan pag sulti ang pastor sa Badista tiyaw mo nang mingon siya giasin daw nato ilan nang giasin ilan nang gibulad ang lawas ilang master Para pagpatinaw ni Brother Ronnie, maipapabati ba nato ang sinalbahis o pagpasipala ni Mitchell Bendilio sa lawas sa atong atong magtutudlo? i-pastor Riberen kaya atong ipabati ka na ang tingog niya Kasahid man ta Brother Ronnie, kabalo man taan ng asinon o pag-asin. Ang asinon, ang isda Brother Ronnie. Pagka-asinon ang isda, gitawag na og bulad o binoro. Pagka-asinon ang usa ka karne Brother Ronnie, ang tawag ana, gitawag ka nagkusahos mga mahal nga tigpaminaw. Pero ang kasalbahis atong ingnon, kay lagi, buot mo pasipala, kay nasudlan man lagi sama sa espiritu sa yawa, nga buot mo pasipala sa lawas ni Moises, nga buot kuhaon o pasipalan ang pateng lawas ni Moises, gidipinsan sa manulunda nga mao si Miguel. Nagpakita mga kaigsunan nga kini nga precedence o example nga doon na day lawas nga patay nga gipapatiman sa samang pagkaagi si Master Usab nagtugon may mga last will siya nga ampingi baya ayaw ba pagpasagdi ang akong lawas bantay baya ninyo na imbis na nungkod di na hinunamo buhaton na pumunta nga nung magtinir man magpatay nga lawas ang question nga naman sab, nga ang Diyos nagtinir mapog lawas nga patay, gipadipinsaan niya kay pasipalahan ni sayawa ang lawas ni Moses nga patay, gidipinsahan, gisugo niya si Miguel. Sa ato pa, nag-una na nga mga kahimtang. Busa, kami nga mga ministro sa PBCM, nga natudluan ni Master sa kaalam, na buhat ang pagpadeg o programa sa radyo, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, para among ikapakita nga naanay sampol daan sa pagtiner o sa pagtratar sa usa ka tawo nga wala nay kinabuhi. Mo kana ang gibuhat sa Dios dito sa lawas ni Moses, musab kana ang dapit din ang Espiritu Santo adunay pagpahulay nga lawas ni Master busa gitratar po namo kay nagbilin siya ni ana. Og hain ang atong ikapakita Brother Ronnie sa mga sa Biblia. ato sa pastor Riberen ang tingog sa pastor sa Badista Kaya doon naman tayo ikapakita lugar sa Biblia na nga ang Espiritu Santo magpropesya niya na. Kung atong nakita nga ang lawas ni Moises gipasipalahan. Muna nga, sa pagbasa nato sa Ecclesiastes 1:9, nga giingon ni Master nga, husto ra ba ng Ecclesiastes ba doon sa nabasa nato sa makadaghang pagtuon nga history merely repeats itself nga ang namaw kanato mamaugma mo ni nga amo pud ikapabati ang pagtampalas sa among kaatbang para mapamatud-an nga ang Biblia di gyuday mahimong magbakak o mabakak sumala sa amo ng mga pagpamatuod. Kay daghan ang mga gipakita ni Master nga mga timailhan sa iyang pagkakamaturan og dili mabakak. Kay sa iyang kapanahonan, siya ang gitudlo ni Kristo nga maoy magtudlo, magsulti sa mga butang nga umalabot, og siya usab ang giingon ni Kristo nga puli siyang dapit. Mubasa sa atas samtang gipahigayon pa ang pagpangita Brad Rini sa mga referensya o dokumento nga istorya para ipabati nato nga ingon sab nini ang gibuhat ni Mitchell Bendilio nga sama sa pagpasipala sa lawas ni Moises nga ang nagpasipala maong yawa. Anya, Reverend, sa pagpumatuod nga ang Espiritu Santo, puli ni Ginoong Kristo, sumala din sa Juan, Kapitulo 14, versikulo 25 ngadto sa 26, ug ang akong pagbasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios nagaingon. Kining mga butang ginasulti ko ng daan kanyo samtang kauban panyo ako. Apan kun makagikan ako, ang magdadasig nga mo ang Espiritu Santo, mao ang ipadala samahan puli kanako,
Siya ang magatudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Di nakita nato nga ang Espiritu Santo puli kang Kristo unya magsulti sa mga butang nga umalabot. Busa nag-ingon pud si Master Brad Rene sa wala pa siya mopaulay nga wala kuno ilami pod ang among wali ug wala kuno ikatbang. Busa giprograma gyud nga dunay makigkaatbang kay sa diha nga mag-question sila unsa ning PBCM maipakita po namo ang labing mahugtanon nga depensa ug masudlan bas katarungan nila. Mao na nga natinud ang gisulti ni Master nga wala kuno ilami ang among wali kung walay kontra kay naguna-una sila nga ang PBCM wala maila mga pero kung tandugon ay mukaraw sila sa doktrina makita nila kung giunsa ang pagdepensa sa mga ministro sa PBCM o gilamo-lamo ba o ginilamlam na ba ang mga pagpamato nini. Okay, Reb, atong nang naplastar ang atong ipabati ni tingog sa pastor sa Sabadista nga iyang pagpanamastamas sa lawas atong magtutudlo nga way kalaunan sa buhat sa yawa nga atong gibasa nga gipanamastamasan o gihilabtan ng lawas ni Moses gidepensahan sa manununda nga mao si Miguel. Sa pag-ingon niya sa lawas atong magtutudlo giasin o gibulad unahan to ning pag-ingon nga giasin ato ang lawas atong magtutudlo panamastamas kini mga kaigsunan nga gibuhat ni pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Matay na na! Wala ko nakabuta na nga lagi kong Mindanao na buhi pa na! Kaya kaya hindi pa nila ka ng ito, oh! Ang ina, Espiritu Santo sa pagtindog ka na lugar ang nagyasin. Espiritu Santo sa pagtindog ka na lugar ang nagyasin. Okay. Munto niyo usa sa mga pagpanamastamas Reverend nga atong nabati unsaon daw pagtindog sa lawas sa atong magtutudlo nga ato daw giasin. Gani saksi nini pagkasunog Badrone pagkaugma diha si Jaw gumapak Badrone Usa sa radio reporter sa laing Cebuano sa DXCC no? Yang gitan-aw ang lawas ni Master ug siya nakakita nga wa gid maunsa ang atong magtutulo kay bahangyo man siya kay basin ang aligasyon Badrone kay nag-iom sila nasunog ang atong magtutulo. Na-curious siya sa mga disosyo sa siya nga makasaksi nga ang lawas ang magtutudlo wagid na asinain taon sahi naman sa panangastama sa pagsulti ni Pastor Sabadista. Kay niingon gani siya Badrone nga na daw siya nahibaluan nga eksperimento ba nga ang usa ka lawas sa tao para dili mabaw gisigihag balsamar Badrone ang pagbutang og medisina ba. Sa sigig inject sa paras medisina sa pagbalsamar niabot ang panon nga dili na ay kuno dawaton Badrone mubuhagay na mo na iyang gikatinga lugar nga iyang gisugilon nga wala man diha sa atong magtutudlo. Nakaron mo na diha pero wala siya nato ikawi sa paghangyo nga mutan-aw siya sa lawas sa atong magtutudlo. Nakaroon natin na pong ibabati Reverend gawas nga nagpangamastamas ng Pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio magyasin ng atong magtutudlo matod pa daw niya po ato bang gibulad. So pares no murabag naggamos ba or murabag nagbulad og isda ba? Nga asin og bulad o Sa karne pa ni gikusahos. sahos nga atong babati na po ang tingog niya. Hello, Brad. Bain kasi. Juan ba? Kana bang ilang question kanina? Naminaw ko si Brad. Kana dito ang Kristo kung baka nga sa langit mupuli ang manalaban. Kamang Espiritu Santo. Manalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo, ito ang misteryo, kaladilang saan ang pagpanlaban na nasan? Actually, wala ka na nagilubog. Inalas ilang templo karang sila ba ipresag? Ilan na ibulag? Templo karang sila ba ipresag? Ilan na ibulag? Nakita na to nga mismo siya Brad Rone nag-confirm nga wa gid daw na ilubong ng atong magtutudlo kay nakunos atong templo pero ilan ang gi-preserve kay ilan ang gibulad. Ang iyang pag-preserve Brad Rone pagbulad pinagi sa giingon niya kung atong kwaon ang iyang gisulti giasendi murag ang atong magtutudlo gigamos Brad Rone. Ug karne pag gikusahos. Na di ba na pagpasipala mga mahlamong tigpaminaw wala lain nga makigkontra kung naa nata nasudlan nata sa yawa
ang yawa musulod sa atong lawas ug ang lawas nga masudlan sa yawa mao nang magmasupilo na ang prueba bro din eh. Anya dinhi sa Efeso, Reverend, Kapitulo 2, versikulo 2 ang gingon. Nga nini nanagawi kamo kaniadto uyon sa pagi nining kalibutana, uyon sa magbubuot sa kagamhanan sa kanginan, sa Espiritu nga karon mo ang nagayok diya sa mga taong masupilon. Busa doon na di ay espiritu nga may naglihok di sa lawas sa mga taong masupilo na wala laing magsupil ang yawa raman kay si Miguel gidepensa niya ang patay nga lawas ni Moises aron dili pasipalahan sa yawa mga mahal nga tigpaminaw mo sab nga gidepensa na mo ang lawas ni Master nga yang gibilin nga ati man na baya ayaw ba pagpasagdi ang akong lawas kay kamo na'y makausab o makarinobar sa palas motong nasunog kay mao na din panahon nga kung masunog diha na magkaigsunan mugawas na nga gisulayan kita kung makalabang batas pagtamay sa mga tao diha sa nahitabo sa atong palas o gisulayan ka nga andam ba ka mohimo sa pagpabarog balik sa atong palas mo nang question niya kanato nga magtotoo o kontinuod man ta nga magtotoo mo nang angay natong masamtan kay gani man tungod kay sa pagpaulay sa atong magtutudlo nakita nato nga ang iyang gipanulti sa wa pa siya mapulay nangatuman ba doon pagkadili mabaho wa gyud mabaho Tinuod. na kung ang atong atuan ba doon ang Biblia may gipakita ba bradoni nga nagpatotoo nga siya Dios pero ang nahitabo giulod siya kay pag-udlon ba doon kanay pagpasundayag nga mahimo di ay siya o mabaho di ay siya bradoni sumala sa gipakita sa Biblia kung udlon kay ang mabaho mao naman tong udlon ang di mabaho di man na udlon munay realidad kung magpatuo bradoni busa ang atong magtutudlo wala siya masapon sa gitawag og dipinsa sa mga abogado bradoni nga ilang ihatag ang usa ka linatin nga falsus in uno falsus in omnibus false in one thing false in everything nga kung masayop pa usa pananglitan hurot nagpagkasayop kay mao gani nga ang matag abogado dunay iyang kliyente nga dipinsahan sigurohon gyud niya nga ang iyang kaatbang nga mangitag bangag aning rason sa iyang gilabanan ba dun nga wa gyud ikapalusot nga mabanggan ang katarungan pero siya pag maningkamot nga makitaag sayop kay kung tinuod ang ilang mga declaration ba dun sagang nila batok anang kasuha pagdipinsa nga nung masagulan magbakak nga tinuod man kana pagka makita sa abogado nga dunay makita ang bakak pero sa iya wala gamitan ng falsus in unos falsus in uno falsus in omnibus false in one thing false in everything nasayop pag usa hutdo na pagkasayop na ang gipamulong sa atong magtutulo wala man masayop na tinuod man nga tinuod man ang tanan. na muna nga ato pong ipakita bradoni nga tungod yan gihimuan din nila puhunan pod nga og Dios pa kuno ang atong magtutulo nung wa man kuno mulok sobra ron sa kalayo di ba ay gusto nila nga si Master maray muluwas siyang kaugalingon giintrigar man niya ang iyang lawas nga padipinsahan ayaw biya pagpasagdi ang pingi biya ning akong lawas at di man na biya ninyo mao nga matot pa niya kamo na rabay makausap unya kay kamo na ang makarinobar sa palas naon sa man tuoy rinobaron og dili masunog kinahanglan mapamatudan kay diya niya gipaagi ang pagtikay sa mga sumusunod o mga membro bradoni na doon na bakit ay ikapakita nga pertigyong paningkamot nga ug sa dama pa makadama ang atong katbang si Mitchell Bendelio bradoni naninguha siya niya na pero luyo sa tanan nga mudama siya nahimong nababoy bradoni. Okay, ato babati na po Reverend ang tingog sa pastor sa Salista. Nagkig-conversation siya sa usa ka babae no nga ngano daw nga wa siya makaluwas og tinuod pa nilukso unta ang atong magtutulo niya na. Sige, ato babati na sa mga tingsulan ang tingog ni pastor sa Salista tungod sa iyang grabe gid nga pagpanamastana sa lawas sa mga magtutublo tungod kay natin paniyan natin higayon na sunog wa man daw mulukso nga mga magtutublo
gikan sa pagkasunog kahit ipakita lugar niya nga og buhaton mutuos bindilyo. Daan gid magtutunin. Niya atong ipabati mga kaigsunan ng tingog sa pastor sa Sabadista, Mitchell Bindilyo sa conversation nila ni Reverend at yung color nga usapon nila nga og mas pinilang master nga mo pag maluwas yung kagalingon niya. Gamitan daw ni Bindilyo wa mo lukso gikan sa kalayo matid paniya. Atong ipabati mga kaigsunan. Ayun, namatay na siya September 26, 2004. Sa ato pa, ay na 1939, pero yung year, edad niya is 81. 81 kung buhay pa unta. Kung buhay pa unta. Anya ka naman ito ng 2004? 2004, may nagtuwa mo dahil. Ay mamanusan niyo mo ang 81 o 610. Bila. Naas mga napay 65. Yun na natin nga nga na. Pero bakay, kung ano dito ituan nila nga dyan, kung kung papagitate na naman ko nag-ganbo-ganbo ni mga mga kaya may katoon ko, binukso ko unta ko, maurumuta ko, nipalong sa ilang kalayo. Maugid unta. Ingon ding babay, maugid unta, milukso unta ko no, ang atong magtutulo doon ug mo'y mupalong sa kalayo. Kay ang iya mong rason ani, ang Dios ba doon manluluwas? Nabaday ko no'y Dios nga manluluwas. Luwas og tao nga siya may muluwas sa tao. Pero siya kay Bao doon nga lahi. Kaya wa man siya kalibutan kung giyon sa pagprograma ang mga sulti ni Master sa ato abra doon Kaya na may panultiyon ba doon nga wala nasayod sa panimalay. Gawa sa tagiyas sa maong panimalay o ang mga sakop sa tagiyas sa maong panimalay mo'y nasulod sa mga butang na nasulod sa balay. Mao'y makahibalo. May makahibalo o mo po musugilon sa mga butang na nasulod sa panimalay ang katong tagiyas sa balay. Dili katong silingan sa maong balay. O katong mga nanumbalay. Okay, ang nanumbalay, pila ron na iyang naibawan nga nanumbalay sa isang balay. Yan siya lugar, naibaw na sa kinatibukan sa imong balay. O kung sa'y sunod. Wala. Ang tag-iya sa balay, may musulti. Sama nga, ang tag-iya sa doktrina, may musulti para makasabuta lahi sa iyang gipaningil. Kaya ang kahintang ni Master nga nung atong giatiman, kaya magitugon siya o ang iyang tugon, wala makapahimong palso na ang iyang mga gipangsulti. Kaya katong gipangpropesya na daan nga may tungod sa virus nga gitawag og coronavirus sa pagkatuman na bradon og ang iyang pag-ingon nga mangandam og grabing alcohol kay moabot ang panahon mao naman na daanan na ng gisulti kibali ang atong mas ang katong panyo nga nang hulagway ni Master kay kanang face mask bradon gamiton na lang na sa mga nurse bradon ug sa doktor labi na kung mag-opera na sila dili man nga ipagawas-gawas na bradon magsuri-suri tang magbutang karon na lang sadyang nakita na to mo man ay epekto o resulta sa gipropesyana ni Master na karon pinaagi niya na atong atuan nga gusto man gid niya nga ang atong magtutulo mao'y muluwas siyang kaugalingon si Kristo mga mahal namong tigpaminaw mubasa ko sa Biblia nga kining gibasa nato sa Biblia wa mutuo ang mga kontrapod ni Kristo. Basahon ko ang mabasa sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 40. Unya ingon ni ang gisulti ni Kristo kay maingon nga si Judas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Maingon mo sa anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Si Kristo daw kung si Judas dito sa tiyan sa dakong isda tulo ka adlaw ug tulo ka gabi gipanag-ing po ni Kristo ang iyang kaugan nga may tulo ka adlaw ug tulo ka gabi ang iyang kaugan por dili dito sa lawas sa isda kay si Judas man to. Ang iyan ni Kristo adto daw siya sa kinataliwad ang sa yuta o kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw tulo ka gabi. Kay ang atong Ginoong Kristo malansang man siya sa krus mga mahal mong tigpaminaw pero sadyang nalansang siya sa krus bradone wa ba'y nag-uyat-uyat kaniya bradone nga sama sa pag-uyat-uyat ni Mitchell Bendilo nilukso unta si Kristo sadyang gilansang siya sa krus bradone wala ba'y nag-uyat-uyat kaniya nga
nagluwas lugar kibali si Kristo kay manluluwas man lagi ang gipakita sa Biblia kung atong basahon ang nakasulat sa Lucas Kapitulo 2 versikulo 11. Basahon ko sa brado ni. Kaya alam ka ninyo, bataw karon sa lungsod ni David ang manluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Si Kristo manluluwas, pero tungod kay ingon mas Kristo nga adto gyud siya sa kinapusoran o kinataliwad-an sa yuta sulod sa tulo ka adlaw tulo ka gabi. Wala ba nag-uga-uga niya ni ini Bradone sumala sa Biblia? Aduna, basahon ako Rubilen, kay atong ipatakbo kining nakasulat sa Ecclesiastes 1:9, history merely repeats itself. Bago lang nato nabati mga kaigsunan ang clippings nato sa tingog sa Pastor sa Sabadista o katong iyang kulat o conversation sila matod pa kung naluluwas pa daw si Master wanang wa buluksos kalayo Aron siya mo palo. tanawon ta sa unang panahon sa atong Ginoong si Kristo. Unya giasin ko no ang atong magtulo. Gibulad daw. Bulad. O nang matang sa pagpasipala, no? Grabe, nga pagpasipala ka na. Ngayon, basta nga ako sa panahon sa atong Ginoong si Kristo, makita nato di karon mga kaigsunan, ang mga kinaiya sa mga maglulutos na sa pagkatao ng pastor sa Sabadista. Dinis Mateo Kapitulo 27, versikulo 39, ngadto sa 42 ang akong pagbasa. Yun ini. Og siya, si Kristo, gibiyay-biyay sa mga nanagpangagi na nanagyango sa ilang mga ulo. Bibiyay-yango ba? Og nanag-ingon ngadto kang Kristo, ikaw nga maoy muguba sa templo og mapatindog niini sulod sa tulo ka adlaw, mga sa ang imong kaugalingon, anak ka man ka sa Dios. Kana og diha sa cross katumbas kung kang bindili pa, lukso Diha sa imong nahimutangan. Ha? Lukso diha sa imong nahimutangan. Palunga ang kalayo. Muna sa panahon po kang Kristo, nung nagbiya-biya dito si Kristo sa cross, kana obvious cross. Atong ibadayon sa pagbasa. Mayon man usab ang mga saserdote nga pinuan uban sa mga eskriba o mga ansyano kaniya ngadto kang Kristo nagbugal-bugal nga nag-ingon kana siya nagluwas sa uban apan sa wang kagulingon dili na hinuon makaluwas siya maong hari sa Israel pakanauga paluksuha kung gamiton tang termino ni Bundilyo pakanauga si Kristo diha sa cross gikan sa cross ug unya mosalig kita kaniya. Nakita nato. Mutuo day sila, Bradone, kung ang atong Ginoo Kristo munaog sa krus. Ay, ang pangutana, Bradone. Si Kristo ba, niambak ba, nilukso siya sa krus, siya rabay nagnaog-naog siyang kaugal kay manluluwas man siya. Unya, dayon, sa paglukso niya, tungod kay gamhanan ang atong Ginoo Kristo, nabali pagod ang krus, Bradone, makadaghan. Unya, kung nabali ang krus sa makadagan tungod kay gilambos ba ni Kristo, gibunal-bunal ba niya ang krus sa naglansang sa ang katong gilansangan niya, gibunal-bunal niya, naibot ang lansang niya, ningon ba Diyos Kristo nga gipangita din niya ang Hudyo o niya rang lansang iuli ni o asa ninyo nagkuha ng lansang adtubas insik bro ni pananglitan lang ang maong lansang dito bagikuha sa mga naglansang kang Kristo. Mao ba ibot pasabot brother ni nga naibot ni Kristo ang kaugalong lansang diya sa krus nga gilansangan niya? Wala gyud kay sa diha nga si Ginoong Jesucristo gikalansang diha sa cross og sa diha nga ang iyang material nga lawas gitalikdan na siyang espiritu. Wala ingon nga si Ginoong Jesucristo ni ambak og niadto dito sa yuta og moy ni pahiluna dito sa iyang lubnganan. Kung dili adunay tawo maghimong kasangkapan nga si Jose nga taga Arimatea aron lang sa pagkuha sa patayng lawas ni Ginoong Jesucristo og ipahiluna dito sa iyang lubnganan. Ato nga pagbabasahon kini kasulat dinhi sa Juan Kapitulo 19, versikulo 38 ngadto sa 42 ang gingon. Tapos ni si Jose nga taga Arimatea ang tinunan ni Jesus apan sa tago lamang tungod sa kahadlok niya sa mga Hudyo niyangyo kang Pilato nga iyang kuhaon ang lawas ni Jesus og siya gitugutan ni Pilato. Busa niadto siya o gikuha niya ang iyang lawas. Og usab si Nicodemo, siya nga kaniadto mao gani ang nakikita kang Jesus sa takna sa kagabion, niadto nga nagdalag mga 5 ka kilo nga sinakot nga mira og aloe. Og ilang gikuha ang lawas ni Jesus o gibukusan kinig mga panakton nga lino lakip
ang mga pahumot sumala sa nabatasan sa mga Hudiyo sa paglubong. O sa dapit din didto siya ilansang sa cross, diya ang usa ka tanaman, o sa tanaman diya ang usa ka bag-ong lubnganan nga wala pa gayud ka lubni. O tungod kay adlaw man kadto sa pangandam sa mga Hudiyo, og ang lubnganan hadong raman ilang gipahinuna si Jesus didto. Nakita nato Brother Ronnie, nga ang atong Ginoong Kristo dili gyud siya mo'y nakaibot sa lansang, no? Wag gid mangunay siyang kagulingon. Onya kay ang sukdanan atong kaaway mutuo kung mukanaog ka moambak ka des krus kay nagluwas ka sa uban niya siya mukagol di na hinon ka makaluwas na nituo ba sila mga mahal nga tigpaminawa kay nakita Manila nga doon na po'y naglahong sa lawas ni Hesukristo. Na mo sa dapit pod kang master dunay pagpaygan kay nanugod siya ayaw baya ninyo pagpasagdi ang akong lawas at imanay baya ninyo bantay baya kay kamo na rabay makausap unya kamo na ang makarinubar bas palas gikonklusyonan niya na kay muabot day ang sunom mga mahal lamong tigpaminaw mga kaigsunan hindi na tumang ang gipropesya ni master kung ang basihanan sa pagila sa tinod nga kinahanglan siya maningamot sa pahigayon siya ang lawas na doon isama kang Kristo kung nagtuo sila nga si Kristo Diyos kay mo may gipaningil nila sa atong magtutudlo niya wa man day pud mabuhat kang Kristo unsa may gama ni Kristo nga pagka Dios sa ilang pagtobra ron Oo, di kayo ni Pastor sa Badista Rebellion nga nag-ila sa atong Ginoong Kristo. Bisag dili siya tinuod nga katawhan sa atong Ginoong Kristo. Pero maunay nga yung pagpanawaw din sa atong magtutudlo dili Dios kay wala makaluwas yung kagulingon mulugar nga kanang imong gituan. Kami naghilaman nga si Kristo Dios. Pero mulugar nga kanang imong gituan di na po Dios. Tungod sa sistema nga wala man siya makahimo po sa iyang kagulingon sa pagunay sa pagpanaog sa cross. Nagto po sa lubnganan. muna'y timan-an mga mahal lamong tigpamen niya wala may makatubag na ato sang ihatag doon nga nag-ilat nga si Kristo Dios pero niya nang kahimta nga wala ta mag-ingon nga dili na siya Dios o kung nag-Dios po ta ni Kristo doon gubikan nga adunay walay mabasa Adunay mabasa Rebellion. ang prueba nga mabasa Okay. iyang pagka-Dios Akong basahon Rebellion ang nakasulat sa Biblia ang Katoliko na ito bagabasahon Rebellion. Ang nakasulat sa Juan Kapitulo 1 versikulo 18 ng kaigsunan doon ay Imprimatur Julio Cardinal Rosales gitambayungan sa mga Katoliko o Protestante nga scholar sa Biblia ingon ini ang atong mabasa. Wala pa gayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kayo sa man mo'y nagpaila kaniya. Musa, kung kita rin nagdayon nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios, may gibasihan kita sa Biblia, mabasa gyud nga ang atong Ginoong Jesucristo gitawag anak nga Dios. do sa maunay balaan o tumong o rason namo nga nag-ilami nga si Kristo Dios tungod kay mabasa sa Biblia mga kaigsunan dili kay hagas lang ni mag Dios ni mo Dios ni Kristo nga dili mabasa sa Biblia gani dugang nga pahayag nga ang atong Ginoong Jesucristo Dios mabasa gyapon sa Biblia nga dugang niya na Hindi po nga Biblia rin. ang buhing pulong sa dugang pahayag ba ron Okay, basahin ako bugang pahayag ng atong Ginoong Jesucristo Dios. Ganina gibasa ta si Apostol Juan man nga nagsulti dinhi si Apostol Pablo na pud atong kuhag pahayag pagprueba nga atong Ginoong Jesucristo Dios. Ikaduhang Timoteo mga kaigsunan bersikulo 8 so ikaduhang Timoteo kapitulo 2 ini ang atong mabasa. Ayaw gayud kalimti ang kahibulungang kamatuoran nga si Hesukristo nagpakatao diha sa banay ni Haring David og siya si Kristo man ang gipasabot og siya si Kristo Dios sumala sa kamatuoran nga nabanhaw siya gikan sa mga patay. muna nga ni Dios mo ni Kristo pero kung siya Dios unya naging siya nga adto ko sa pinapusuran sa yuta sulod sa tulok adlaw tulok ka gabi unya gilansang sa krus papakanaogon kay mo may yang gingon nga adto siya di man siya mo nag-adto pahiluna siyang lawas si Jose man nga
taga Arimatea nga usa ka tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Nga di siya mulugar karon nga Dios. Mausap nga, di na siya nagkuha sa mong magtutod, labi pa kay gitugon niya na. Pero, ato nang napamatud-an ba doon nga ano na di ay patay nga lawas nga ipapaatiman sama sa lawas ni Moises. Ang lawas po ni Master, iya po nga gipapaatiman. Pero, mo na nga kita po naglaom siyang pagbalik maroon ito kay nga tuman man kay nagingon man siya. Ako nga magikan matupad na timan-in ninyo. Ako nga magikan. Ako usab ang mobalik. Timan-in ninyo ning dagwaya kay kinirang dagwaya unya ang magahukom. Mo nang amo pong gipaabot nga mobalik ang among magtutulo sa mga taong nagtuo o ganong ilanan nga tinuod ang iyang gisulti. Tungod kay ang iyang gipang propesya na tuman. Sa gihisgutan na nato nga nagpropesya siya nga si Presidente Marcos magpakanaog og marsyalo og ningon pagit siya nga adunay pag-atubang nga ang Pilipinas aduna pay duha ka babae nga mahimong presidente og nag-ingon pa siya nga adunay may tabo pod nga ikatulo mo nang palabuton pero ang duha nahimo ng katumanan og nag-ingon pa siya Rone nga nakadumdum ang usa sa chapter president na karon ba Rone nga i-designate siya as a chapter president dinhi sa Tagum, Davao City. City. O kanhi Davao del Norte ba na, pero na city na mao si Chapter President Romeo Katinggan. Nga sa pagdibanghilyo ni Master sa unang mga panahon katuigan, mga line of 70s, 1970, nga nag-ingon si Master nga halos daw ang mga presidente sa Pilipinas nagagikan sa Manila. Tinud bitaw, di ba, Bradone? Unya, og dili daw sa Manila, sa Cebu. Pero kasagaran gyud ko nun, dito yun, sa Manila. O Luzon. O sa Mindanao, wala kuno'y nahimong presidente, hapit lugar ma-presidente, pero vice presidente si Emmanuel Maning Pilays. Emmanuel Pelayes. Pero nagingon si Master nga aduna ko'y gitagana nga mahimong presidente nga ang pagka-presidente manukad dinhi sa Mindanao. Kinsa may katumanan nga nahimong presidente, mga mahal ka tigpaminaw, mga kaigsonan. Wala lain karon ang ato ang presidente Rodrigo Rua Duterte Reverend Dinis Mindanao, taga Davao. Unya nganong natuman man na bunga nga si Master tinuod gyud ay nga Espiritu Santo. Kamatuoran. Kay sa unang Juan 2:21, wa may mabakak nga magagikan sa kamatuoran. Busa si Master nagstorya sa iyang mga propesya nga tuman hangtod sa iyang lawas nga gingon dili siya mabaw na tuman. Usab mga kaigsonan. Unya doon naman tayo gingon badone nga kuha tag example sa Biblia nga nagpatuo nga siya Dios o ang ilanan sa dili Dios badone kay atong nang pasidaan kanina sa una no nga tungod kay siya dili tinuod ang iyang lawas giulod niya nabaw hay na prueba badone ani ari rin ang akong pagbasahon og kini mao si Herodes. Basahan ako dinhi Buhat kapitulo 12 bersikulo 20 ngadto sa 23 mga kaigsunan, mao ni siya ang pag-ilaba, pag-distinguish nato kung tao gani o nagpatuto gani kung mamatay bahog yun. Pero kung ang Dios gani nga mao gyud kamaturan, di gyud musangpot sa ingon ni ana. Basahon ako. Og nahitabo nga si Herodes nasilag pagayo batog sa mga taga-Tiro og sa mga taga-Sidon. Apan kini sila nangadto kaniya sa tungod. Og tapos nila madali si Blasto ang tigtagad sa lawak higdaanan sa hari. Sila nangamuyo nga makigdait sa hari sanglit ang gisaligan sa ilang kayutaan alang sa pagkaon mauman ang kayutaan sa hari. Og sa adlaw nga gitagan, si Herodes misulob sa iyang harianong bisti og nilingkod sa iyang trono og mihatag kanilag usa ka pakigpulong. Istorya na si Herodes o sa itong pagi nag-evangelize ba siya o nag-evangelyo ba siya? Model ni ang pagkabungog doon sa mga tao kong Herodes
sa milingkod siya sa trono ug namulong ningon ng mga tao og naninggit ang mga tao nga nag-ingon kana tingog sa usa ka Dios dili sa tao. Sa ato pa, pag sulti ni Herodes, mamilingkod siya sa iyang trono, mihatag sa pakigpulong, ingnon ta nga nag-ebanghelyo. Ang mga taong nagsunod niya, ilang gipamugatan ang tingog ni Herodes. Kana iya sa Dios o dili sa tao. Daw na tingog sa tao, kundi tingog to sa Dios. Okay, basig pamulong ni Herodes Dios ang sistema sa iyang kagulingon. Dayon nga tingog man di ay sa Dios ang punto, brother. Tungod kay si Herodes sa iyang pagpamatuod o pagpamatuod sa mga katawan nga sumusunod niya, kumusulti siya gipamatudan nga Dios. Sa ato pod si Master Dios nga Espiritu Santo sa katumanan. Unsay kalainan kang Master o kang Herodes ba doon? Aniya, si Master ato nang gipribahan rin nga wa gid siya mabaho o wa gid pod siya inunta nga Maunsa ang iyang lawas. pero si Herodes nabaho og giulod. Padayon ko pagbasa sa 23 nga bersikulo. Og diha gihampak siya si Herodes sa usa ka manumunda sa Ginoo tungod kay wala niya ihatag ang pagdalaig ngadto sa Dios og gikaon siya sa mga ulod og namatay. Unsa di ay ang may tabo sa lawas kung magpatutuo mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw sama kang Herodes Og namatay rin rin, og longyon, og mabaho. wala may giulod ba doon nga wala mabaho. Diba? Na diya, pagka mabaho, udlong gina, og udlong baho, gina. Gikaon siya sa ulod. Ang lawas sa mong magtutudlo, mga malamong tigpaminaw, taliwala sa mga pagpasipala ni Mitchell Bendilio. Umatag pag-iasin og gibulat. Pero nagpakita gyud nga ang lawas sa mga magtutudlo, wa mabaho og wa gimaunsa. Muna'y usa ka kasiguruhan sa atong pagtuo nga dili ta magpataranta kay may resulta na ang gisulti ni Master. Nakaron, arita. Kaya huban po ba doon pagkasunog sa palas, mo naman yung katumanan nga kita mo mag-usap kay gipropisya naman ni Master nga kamo na ang mag-usap maglinubar. Unsa may rinubaron, unsa may usbon og nagpadayon pagbarong. Mao nga din si Master nagsulay sa mga pagtamay na sa mga tao nato kung makabarong bata. Dinhi po siya nagsulay kung kita may mga pagtuo kung mutuman bata sa pagbuhat sa pagpabarog sa palas. Kung maumay basihanan nga kining balay sa Dios ang tawag ani nato daron no? O palasyo sa lain pagkasulti. O house of worship na to. Kung sa higala pa ning mga Muslim gitawag nila og mosque. Kanang the house of worship, balay nga alampuanan. Kung mauman di ay pasikaranan nga ang ilanan dili na tinud ang pagtulunan nga sa Dios kay basta masunugan. Pagka dili masunugan mo na katawhan sa Dios. Daan na nga dili pasado sila Mitchell Bendilio kay namingil mo gani sa mga hitabong nasunog ang atong compound doon di ba? Tinawag yun na. Og Dios pa kuno ngano kunong wala man kuno makasagang ang atong magtutudlo. Na nagtuo man siya tay kalibutan doon busawan na siya maningil aning dapita ang lawas na pod di Master mo yung ipaninglan. Wala na kasi palpal man din sa kaniyang paninglor nga kung naay Dios may sunog kay labaw pa silang nasunugan atong 2018 napagani mga membro sa mga pastor o mga pamilyas pastor nga napilog kasunog kung mo na yung katsara Pati mga bata kung mo na yan na pong hilabtan na sigurado ang Diyos palpal kay kinanglan man di ang balay sa Dios badrone walay mahitabo kay tabuan di na tinuod na katong nasunog pod nga simbahan sa Iglesia Katolika Romana badrone nga daghang mga turista mo adto dito badrone sa dapit sa Pransya sa Paris nagitawag ang simbahan og Notre Dame nasunog mga mahalamong tigpaminaw. Ya kay trahedya may tawag sa lain-lain may tabo. Yan tong pagbuto pod sa bulkan sa Mount Pinatubo. Unsay nahitabo? Mga simbahan sa Iglesia ni Cristo ang katong tower nga mura og kuan ba nga kining si tawag ni mura bitaw og
bangkaw bro doon eh. Pointed nga kuan. Oo. Basta kay palinis ni siya nga Mooy, simbahan. nigimaw na lang bro doon eh. Sa ato pang kinatibukan sa simbahan mooy na tabunan. Unya, lisan pa ang simbahan sa Iglesia Katolika bro doon eh. Romana. Na daot pinagi sa lahar. Natulinog po sa buhon yan eh. Oo. Sabi mga simbahan yan ito, yung mga tumpak Oo. sa mga lino. Na unsa man lugar katong mga plus flag nga nahitabo sa Kamigen katong mga sunog sa nagkalaing dapit mga membro batos PBCM busa kung mag-ilata og tinuod og maningil ta nga dili tinuod dili dihang dapita. Kaya wag gid ta nila madunggi rin nga nang batikos nila nga adili nga mo diha wala mo Dios diha nga mo tinuod. Oh, wag yun. Pero ang atong gidipinsahan nga pag dili katawhan sa Dios may mga hitabo nga kalamidad ba doon eh o mailhan po ang doktrina nila pero it doesn't mean nga ang katawhan sa Dios ligon ang doktrina di na gid makitaan og hitabo nga sunog kay may hitabo nga makita ang sunog di na tinuod. Nakita na ninyo ang among mga pagdipinsa sa katarungan sa among mga kontra nga giapak diri ramo permanente nga kadipinsahan pero ingon nira kung may tabo man nga masunugan di ay, dili na tinuod ang katawan sa Diyos sa unang panahon ba doon eh. Tungod kay si Nehemias, usa sa mga propeta, mihilak siya, brethren eh. Tungod kay ang mga ganghaan sa Jerusalem, diin dito sila musulod, anang ganghaana o pultana, nasunog, unsay priba, o kay nasunog, mugawas karon nga dili na tinuod, kay nasunogan po sila, hayan ang priba, brethren eh. Dinhi sa Nehemias Kapitulo 1, versikulo 3 ug 4 ang gingon. Og sila mingon kanako, ang salin nga nang hibilin gikan sa pagkabinihag didto sa lalawigan ana sa dakong kasakitan og sa pagkatalamayon. Ang kuta sa Jerusalem usab nagunob og ang mga ganghani ni nangasunog sa kalayo. Kita mo na ang kuta sa Jerusalem nangagunob ug ang mga gangaan nasunog sa kalayo sa gibuhat ni Nehemias Ang gibuhat naghilak di ba brethren Oo. og nagampo og nagbalata Nagpuasa ba yun? nagpuasa siya gipanungod sa Dios kay ang iyang kaguol ngano nga nasunog ang mga ganghaan sa Jerusalem ug kanang mga ganghaan nga nasunog dito ra ba sila muagi kay dito sila musimba niya ng mga ganghaan kay kanang ganghaan takpan og sirad-an ka na sa unom ka adlaw. Pero pag abot sa ikapito ka adlaw, abrihan ka na hangtod sa gabi kay sa ikapito ka adlaw mo may ilang adlaw igpapulay sa panahong Israel nga kana Sabado. Unsay puriba Rune? Okay. Ano yung bro, basahin ko din sa Ezekiel Kapitulo 46, versikulo 1, ngadto sa 3, ang atong mabasa. Magkini ang gingon sa Ginoong Hiyuba, ang ganghaan sa kinasuluran nga awang, nga sawang sa nagalantaw paingon sa sidlakan, pagasirhan sa unom kaadlaw nga igbubuhat, apan sa adlaw igpapahulay kini pagabuksan, ug sa adlaw sa bagong bulan kini pagabuksan. Ang prinsipo mosulod nga moagi sa lagyanan sa ganghaan nga dapit sa gawas ug motundog tupad sa haligi sa ganghaan. Ug ang damon sa mga saserdote ang iyang halad nga sinunog ug ang iyang halad sa ang iyang mga halad sa pakigdait ug siya nagasimba dito sa bakanan sa ganghaan. Unya siya mulakaw apan ang ganghaan dili pagasiran hangtod sa gabi. Ug ang katawhan sa yuta magasimba dito sa pultahan sa maong ganghaan sa atubangan ni Jehova sa mga adlaw igpapahulay ug sa bag-ong mga bulan. Busa kadto ang ganghaan sa Jerusalem nga nasunog sa gibasa sa Nehemias didto diay ang mga tao musulod kay nagasimba. Oo, sa adlaw nga kanang papahulay kay sa unang adlaw pa yun sa kaunom sarad amin ng mga ganghaan pero pag-abot nga sa adlaw igpapahulay kapito katong ganghaan pagabuksan to kay didto sila magasimba pero sa nabasa katong ganghaan sa Jerusalem masunog. Nakita nato mga pensyonan og unsay puriba nga adto gid sila sa Jerusalem sa bag-ong
bulan o sa adlaw igpapaulay dito sila mosimba brad Ronnie? Doon na pa ba'y dugang prueba? Adunay dugang priba niya kay Bibliang Katoliko Riberon, adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales, gitambayungan kini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Ano nako basa ng dugang priba sa Isaias kapitulo 66 bersikulo 23 inununi. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlaw igpapahulay ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. O, mo muna katong sa Nehemias 1, kapitulo 1, bersikulo 3 o 4, o sa Ezekiel 46, 1 hangtod 3, nga musulod sila sa ganghaan aron sa pagsimba sa bag-ong bulan o sa adlaw nga igpapulay. Dito man na sa Jerusalem. Pero unsay nahitabo sa mga gangaan, nasunog sa kalayo. Na di nato katawan sila sa Dios, ug wa na Dios ato nila, kay nasunugan man sila. Por iso kay nasunog man, unsay mandasyon sa Dios diin naa ang mga gangaan sa Jerusalem, unsay mandasyon sa Dios ug unsa naa diha ang Jerusalem bedrin sumala sa pagsugo sa Dios. Anya ang gingon sa Esdras kapitulo 1 bersikulo 3 o 4 ang gingon, bisan kinsa nga nasa taliwala ninyo sa tibok niyang katawan, ang iyang Dios magauban kaniya og padtua siya didto sa Jerusalem nga nasa Huda og patukura sa balay ni Yuba, ang Dios sa Israel siya mo ang Dios nga ana sa Jerusalem. Mupos kita gadiot badun atong nakita na ang instruction sa Dios bisan kinsa daw nga nasa taliwala ninyo sa tibok niyang katawan, ang iyang Dios mag-uban kaniya og paadtua siya ngadto sa Jerusalem, ipaadto ka. Nga naman, nga anaa sa Huda, unsay tumong sa Dios nga ipaadto ka? Patukura sa balay ni Yuba nga balay ni Yuba ang Dios sa Israel. Siya mo ang Dios nga naa sa Jerusalem. Ipagtukod di ka sa balay sa Dios nga naa sa Jerusalem. Kaya pagsunod mo sa balay sa Dios, di na ang mga gangaan. Nasunog mo itong gangaan na, di na ang balay sa Dios. Ipatukod ayon sa Dios. Sa ang Dios gamanan, makagagahom labis sa ngatanan, magbubuhat sa langit o sa hita. Pero sa Dios nasunog ang mga gangaan sa Jerusalem, din ana ang balay sa Dios. Ang tao gisugo sa Dios nga ipaadto sa maong Jerusalem aron ipatukod nila o magtukod sila sa balay sa Dios. Unsay gamiton sa pagtukod bad rin sumala sa Biblia. Anya sa 4 ang gingon, og bisan kinsa nga nahibilin sa bisan din nga dapit siya magapuyo, patabanga ang mga tao siyang dapit sa paghatag og salapi og sa bulawan og sa mga manggad og sa mga mananap, labot pa sa mga halad nga kinabubuton alang sa balay sa Dios nga nasa Jerusalem. Busa ipagdala sila sa lapi o bulawan, mga manggad, mga hayop para tabang sa pagtukod sa balay sa Dios nga nasa Jerusalem. Busa di ay walay kalainan mga kaigsunan nga giingon ni Master nga sa diyan ni abot na ang sunog mo nay pagtuman sa gipamulong ni Master katumanan nga matod pa niya ang pingi baya ang akong lawas, ayaw baya pagpasagdi ang akong lawas, bantay baya ang akong lawas, kay kamo narabay mag-usab, kamo narabay makarinubar sa palasyo o palas. Pag-ingog makarinubar, pabantayan ang iyong yawas, kay doon ay pagkasunog. Pag masunog na ang palas, mo na ng panahon na nga kita ang giintrigaharan ni Master sa pag-ayo sa maong palas. Way kalainan sa panahon nga nasunog ang gangaan, ang mga gangan sa Jerusalem, din ana ang balay sa Dios, gisugo sa Dios, nga ipagdala sila mga kahoy o ipatukod nila ang balay sa Dios nga nasa Jerusalem, gigamit ang kwarta. Nga naman, kay sa panahon pa kang Moises, ang Dios nagsugo nga kung maghimog koleksyon o kolekta, di ay ang kolekta o koleksyon nga di natay pagpangoleksyon. Way kolekta o koleksyon nga may tabo. Kay ang Dios na mismo maumutunon o kwarta o kahoy, yan ay kahoy, na kwarta, gamitan ninyo. Dili ingon yan na. Unsay priba, Brad Ronnie, nga ang Dios nag-instruction kang Moises sa pagkuha og mga salapi o naglikom og mga bahandi o salapi para mao kanay gamiton kung unsa man para unsa ang kagamitan niya na. Okay, niya sa Exodo, basahon ako rin sa Kapitulo 25, versikulo 1 hanggang sa 3.
Ini. Og si Jehovah misulti kay Moises nga nagaingon, ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga nagdala sila og halad alang kanako gikan sa tanang mga tao kansang kasing-kasing nakapagpabuot kaniya sa kinabubuton sa paghatag kuhaon ninyo ang akong halad og kini mao ang halad nga kuhaon ninyo gikan kanila bulawan og salapi og tumbaga. O nakita nato, ang Dios naghatag og instruction kang Moses nga ipamulong mo kini sa mga anak sa Israel nga magdala sila og halad alang kanako kinsang kasing-kasing nakapagpabuot kanila kuhaon nimo didto kanila ang mga halad sa lapi ug ang bulawan ug tumbaga. Nakita nato nga mao na ang buhaton o gipabuhat sa Dios sa iyang katawan nga leader nga si Moses ipakuha ka ng maong bahandi o kwarta. Gayon sa gawas nga ipakuha ang bahandi o mga bulawan na katuyuan ang Dios ni para sa mga anak sa Israel. Sa Biblia, brother ni ato sang susun, kinsa kining mga anak sa Israel diin gisugo ni Moises nga ipagkuha, gisugo sa Dios si Moises ipagkuha ang kwarta o salapi diya kanila, kay ang kagamitan niya na sa ato nang nabasa mao ang pagtukod sa balay. Anya, akong pagbabasahon ni Reverend sa Hagio, Ang kinsa ka ng mga anak sa Israel, ang anak sa Israel mo ka ng ang katawhan sa Dios. Diyos sa Diyos, sumala din sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 7, versikulo 10-24, ang gingon sumala sa pagpahayag sa balaang kasulatan nagaingon. Og ako magapili og dapit alang sa akong katawhan nga Israel og magapamutang kanila aron sila makapuyo sa ilang kaugalingong dapit og dili na mabalihini magasakit pa kanila ang anak sa kadautan ingon sa sinugdan. Dinhi sa 24 ang gingon, og ikaw nagtukod mulugarang Dios, nagtukod diha kanimo sa imong katawhan nga Israel aron mahimong usa katawhan nimo sa walay katapusan ug ikaw Jehova mahimong ilang Dios. Ang atong question, mga mahal mong tigpaminaw kay gipamulungan man sa Dios si Moses na kuhaon mo ang mga salapi ipamulong ni mo gatos mga anak sa Israel. Di ang atong question, kinsa ng mga anak sa Israel? Ang mga anak sa Israel dito kuhaon ang salapi katawhan ni na sa Dios nga ang Dios mo ay nagtukod. Sila mo gikuhaan sa salapi, mga mahal namong tigpaminaw. Gawas nga kuhaan sila sa lapi, kay ang tumong diya niya na, patukuron sila pag-usab sa balay sa Diyos o templo. Gani ang ubang mga katawan sa una, aduna po'y pagreklamo, nga wala pa daw moabot ang panon sa pagtukod yan na. Unsay priba brad, Rone, sumala sa Biblia. Okay, niya tayo basahon na Biblia, kining Biblian Katoliko, mahing balita Biblia doon na yung Primator Julio Cardinal Rosales, tambayungan sa mga Protestante o Katoliko o Eskolar sa Biblia. Ang nakabasahon sa Hagio Kapitulo 1, versikulo 2, ngadto sa versikulo 9, ang akong pagbasa, yun yun. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamahanan ngadto kang Hagio. Matod pa din, nag-iyon kining mga tawhana nga wala pa maabot ang panahon sa pagtukod, pag-usab sa templo sa Ginoo. So pahayag lugar ni sa Dios nga tukong Hagio nga dunay nag-ingon nga mga tao nga dili pa ni panahon sa pagtukod, pag-usab sa balay sa o templo sa Ginoo. Unyang Ginoo ningon pinagi kang propeta Hagio. Ang iba nga kamo magpuyo sa anindot nga mga balay samtang guba gihapon ang akong templo. Uni sulti sa Dios nga tukong Hagio. Huna-hunaa ang inyong kahintang, daghan kamo gipugas, apan jutay ray inyong nani. Makakaon kamo, apan wala gayod kamo mabusog, miinom kamo bino, apan wala gayod kamo matagbaw. May bisti kamo, apan gitugnaw gihapon. O kadtong may suhol nga madawat sa marag, nagsulod niini sa alkansiya nga buslot. Wala ba kamo nakakita nga nung nahitabo kini? Tulas kamo sa kabungturan o pagkuha kanog kahoy nga itukod sa akong templo.
aron ako malipay og ipakita ko kaninyo ang akong hinaya. Nangita kamog dakong ani apan diyo tayo ra inyong hikaplagan. Og sa nadala ninyo kini sa inyong balay giwagtan ko kini nga naman. Tungod kay nagkatun-as man ang akong templo, samtang kamo nagkapuliki sa paghimo sa inyong balay. Ang uban Brother, wa pa daw moabot ang panahon sa pagtukod sa templo. Pag-usab sa templo, pagtukod pag-usab mo na ilang reklamo. Busa sila nagpaanindot sa ilang mga balay, Nagkapuliki pa sa nagkapuliki sa pagpaanindot, samtang ang balay at templo sa Ginoo nagkatunas. Busa ang kalipay sa Dios nga pagdala og kahoy adtos kabungturan o bukid. Pagdalag kahoy aron tukuron ang balay sa Dios ug malipay siya. Nasa atong panahon ron Baduni, moadto ka sa kakahuyan o sa kabungturan Baduni kay moputol kag kahoy para itukod. Pangitaan mo ka sa DENR Baduni. No, siguro. Asol na kayo. Asol na. Busa ang bato na to sa atong kapanahonan kay wa pa may DENR sa unang Baduni. Pwede na maputulog kahoy. Maglikom og mga salapi. Sa ila sa una, mga salapi og kahoy. Mutong ilang mga paagi para itukod pag-usab sa balay sa Dios nga nasa Jerusalem nga nasunog ang mga ganga diya sa o pultahan diya niya na nga musulod sila. Di siyempre, magtukod pag-usab kay natukod na to, nasunog man pod o natunas man pod, nalangan magpabilin. Way kalainan nga si Master giintrigar niya sa mga membro o kanato Brother nga kamo na ang makarinobar niya na mao nga pinaagi niya itong hitabo nga sunog mo'y pagkatuman nga aduna na'y bunuhaton nato sa pag-atiman niya na aron atong buhaton ang paglikom niya na. Matag pamilya, matag individual, ang ikasabutan, kung naalay sa itong income, 1,000 matag bulan. Pero o di gid pod kaabot, o kinasing-kasing ang hatag ka, adili na po din nga ipabot po nga na. Basta maghatag lang gid kayo mga itong obligasyon para malikom ka na, aron matukod na to, pag-usab ang PBC Impalas. Kay gihatag man ni Master di kanato sama pod sa unang panahon gihatag niyo ba Nagto sa mga tao. ang pagkasunog sa mga gangaan sa Jerusalem upulta di dito sila musunod ang balay sa Diyos aron pagsimba lagi na punto si Jehovah Diyos nila Kung lingon na ana man ang atong pagila. Basta na Diyos, wa na Diyos unog mahitabo. na karon mao nga sa pagsabot pod sa atong panahon kay natuman naman na ang mga propesya ni Master mao nga nagbuhat ta paglikom niya na pero Badone pagka misanong na ang mga katawhan sa kasabutan pagka nakasabot na sila sa gikasabutan kay alang magdi sila kasabot kung mao na ang problema lang diya kung pagtuman nila sa gikasabutan maglangan-langan ba pud daw ang mga nahibalo na sa gikasabutan ba doni o kaon kadtong mga nakahatag muhunong na ba pud sila sa paghatag samantala nga wala pa mapadayon o mahuman pagtukod wa pa gani matukod kay naglikom pa Bradone sa maong bahandi o sa lapin para itukod niya na Sa Biblia rin wala gyud paglangan-langan nga pagabuhaton sa tao sa dihang magtukod pag-usab sa balay. sa ato pa mosabot sila nga dili gyud ingong dugayon para di pud lugar madugay ang pagtukod kung sila muhatag o di kung muhatag pud lugar dili kay nakahatag na sila sa tama na diha Wala hunong kini. manghinan-aw pud sila kung na tapos na ba o wala pa Niya basahon akong pribas Biblia alang sa mga kaigsunan nga mao gini atong obligasyon once naghatag ta kini ka panahon na karon di man kinahanglan ngayon pa ug makahatag na ta di pud ta mohunong na sa atong paghatag. Diya sa Esdras kapitulo 6 bersikulo 8 ni ang Biblia nga kung basahon kini bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan kung New World Translation sa kini ka Biblia sa mga Jehovah's Witnesses yun. O gipagula ko ang usa ka nando kung unsay inyong buhaton niining mga ansyano sa mga Hudiyo sa pagtukod, pag-usab miyanang balay sa Dios o gikan sa harianong tipiganan sa bahandi sa buhis sa unahan sa suba ang galastuhon ipahayag sa walay langan. Walay langan ang galastuhon ipahayag ng walay langan nga walay hunong wa pay paghunong ngadto niining mga tao nga lig-on og lawas. sa pag maghatag di ay bro ni nakasabot na paghatag wala daw langan nga muhatag sila Muhatag may na. nakasabot naman
ug kung nakahatag na wala pod ay hunong na doon sa paghatag katong mga lig-on ug lawas. Busa mga kaigsunan kanang lig-on ug lawas dili na senior citizen. Kita nga magulang-gulang na kung naatay mga bata, pasabto na to nga doon natay obligasyon Correct. sa paghatag nga continuous samtang dili pa mahuman. Unya kita pod nga lig-og lawas, kita giadresan nga walay hunong ug dili pod maglangan sa atong mga paghatag. Busa kini nga atong mga pagpamatud, history merely repeats itself. Ang namaw kanato mamaugma nga ang Dios sa diyang nasunog ang iyang mga gangaan sa templo o balay sa Dios, gibalik sa katauhan, dili siya mismo ang nangunay sa pagtukod, mga mahal nga kaigsunan. Sama po nato nga giintrigo ni Master nga kita na mao ay mag-usab. Pero katong mga nalikom nga mga bahandi, Brad Ronnie, sumala sa Biblia, Brad Ronnie, para po to ikaunsa katong mga nalikom nga bahandi, Brad Ronnie. Anya, ato lang pagbasahon, Reverend, sa ikaduhang hari, Kapitulo 12, versikulo 4 ngadto sa Versikulo 7 versikulo 7 ngadto hangtod sa 15. ang gingon. Unya ang hari nga si Huwas nagpatawag kang Huyada ang saserdote og sa ubang mga saserdote og mingon kanila, nganong wala kamo mag-ayo sa mga nangatungpag sa balay? Busa karon ayaw na pagkuha og salapi sa inyong mga kaila kun dili ihatag hinuon kana alang sa nangatungpag sa balay. Og ang mga saserdote miuyod nga dili na sila mukuha sa salapi gikan sa katawhan bisan sa pag-ayo sa nangatungpag sa balay. Apan ang saserdote nga si Huyada gikuha og usa ka kahon o gilungagan ang taklob niini o gibutang kini tupad sa halaran sa tunga kiliran niadtong mosulod ngadto sa balay ni Yuba. Og ang mga saserdote nga nagbantay sa putahan nagbutang didto sa sulod og salapi nga nadala ngadto sa balay ni Yuba. Og mao kadto sa pagkakita nila nga may daghang salapi sa kahon nga ang kalihim sa hari ug ang labawng saserdote mingagda ug ilang gibutang sa mga sako ug ihap ang salapi nga nakita didto sa balay ni Yuba ug ilang gihatag ang salapi nga natimbang sa mga kamot kanila nga naghimo sa pagbuhat nga nagbantay sa pagbuhat sa balay ni Yuba ug ilang gibayad kini sa mga panday ug sa mga magtutukod nga nagbantay sa buhat sa balay ni Yuba ug sa mga magkatalabiki ug sa mga nagasapsap sa bato ug tungod sa pagpalit sa kahoy ug tinaltilan nga bato aron sa pag-ayo sa mga nangatungpag sa balay ni Yuba ug alang sa tanang gipahamutang sa balay aron sa pag-ayo nini. Apan walay gibuhat alang sa balay ni Yuba nga mga kupa nga salapi, mga igpapalong, mga palanggana, mga trompita, bisan unsang mga sulanan nga bulawan, kun mga sulanan nga salapi gikan sa salapi nga gidala ngadto sa balay ni Yuba. Kay ilang gihatag kini kanila nga naghimo sa mga buhaton o uban niya na gayo ang balay ni Yuba. Labot pa niya sila wala magbuhat og handumanan nga salapi sa mga tao, din ihatag kanila sa ilang kamot ang mao salapi aron ihatag sa naghimo sa buluhaton kay sila nagmatinumanon. Busa katuding salapi nga ilang nalikom mga malamong tigpaminaw para dito gamiton sa pagpalit og kahoy og sa pagbuhat sa pagtiltil sa mga bato, ipalit adto kanang gitiltil nga mga bato murag bricks ba sa atong panahon, og para isuhol sa mga panday nga nagtrabaho sa pagtukod pag-usab sa balay sa Dios. Sa mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsunan, kung maumay gamiton lang kasangkapan nga ipuhunan nila ang pagkahitabong sunog sa pagtulon ang pibsi nga dilitinon, nahimo sab nga ang pagtulunan o katawan sa Dios kay nasunog man ang ilang gangaan sa Jerusalem, di na ang balay sa Dios, di dito sila mosimba, dili na di ay Dios si Yuba dito kanila, o mo'y atong angayang masabtan nga gamhanan ang Dios, pero kung matunas man ang maong balay o masunog man ang templo, wala sa Dios gikuha ang kwarta, gitunol og ang kahoy o nana, preparado ng kahoy og ang mga lansang diha,
o ang mga bato nga gamiton sa pagtukod sa balay, nga na wala nga si Jehova mismo, kundi gipaagi sa mga katawhan ang paglikom og mga salapi para makapalit og mga kahoy kung gamiton man ang kahoy, og ang mga bato kung gikinahanglan man, og ang mga salapi mo kanay gamiton diyan na og para usab ibayad sa panday. Mo kana ang ingon nini nga mahitabo usab ganato. O brother atong gipanginaot nga nasaktan og nalamdagan ang atong makiigsunan nining maong bulaton nato sa pag-atiman sa pagtukod, pagpabarog, pag-usab sa atong palas. Niabot na mga oras sa kalan na lamang sa magtutulo Master Tomas di Inyo Senior kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Inyong sa kalan sa kauban nga evangelista o ministro. Kinausab si Brother Remy Telebrico. O kiniusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mga nangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent